aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa kamahalan, maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Sa palaban siya naman! Ang RMN miduyo sa Kristohanong nga pagbalaan sa Semana Santa. Human niini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan na tumana, ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon, giuhaw ako. Agig paghandom, nining adlaw sa Semana Santa, ania kining sugilanon. Sinuwat ni Baby Omega Flores, ubos sa direksyon ni Ricky Karen. Kabag-uhan. Ikan sa kinahilan man ang akong pagtuhaw sa tanang adlaw gabi gipangita ko ikaw kay nilaong man. Anong wa pa man ka siya? May palagig ako na lang yun siya gikuha. Di ba sa siya musugot kay siya ra kunoy mo pauli? Ay, pasilan, asan makatong bataa? Nadayon ka siya? Wa kay mga kakulian? Ay, kontakon ako ang pulis, be. Oh, niya na siya! Salamat, bay. Doy! Ba? Doy! Doy, anak! Salamat sa Ginoo nga nagkagawas ka na yun in town! Di na kong mabalik dito, ma. Ako ni siya. Oh, salamat, anak! Salamat! Murag aligri lagi sa suod, ma. Ay, may mga bisita si Kuya Nimo. Bago mang na-promote, may gamay nga selebrasyon. Dali, manuta! Abi ng imong bag! Ako rani mo, eh. Rani? Hala. Dali, manuta ta. Dito na dali ko dagi, ma. May kugtang kuya, eh. Narabay siya mga bisita. Ay, naunsa ka man, oy. Kadaghanan anak nila, nakaila na masad nimo. Kay mga barkada raman na niya sa una pa. Suod na baya na sila sa atong pamilya. Mang dali na. Ay na yung pagkaon ha. Ay mo kaikong pagbalik. Yandam na para ninyo. Pwede pa gani mo mag-sharon o niya. Balutin mo ako. Ano ba yun? Oo, pila. Pamutos mo niya. Pwede na. Excuse mo na ninyo. May nga po niyong tanan. Aska. Kuya! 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 Diretso mo sa kusina ha. Lahos mo sa likod. Kuya! Ngano man? Sige naman. Mangkoto na pagig ka ma. Imong gikauaw ang imong igsuon? Kinala pa pagod na ipangutana. Okay ra ma.
Okay. Sadap nila tamagi ma. Dali. Agi mi gamay. Agi mi. May hapon ninyo. Guys, bantayan ninyo yung mga phones, ha? Kuya. Wa ko ba kauyon anang imong gisulti na ha? O sa pagtuon mo sa imong isuon? Kawatan? Hoy, asa man mo? Ayaw mo pang lakaw, balik mo! Okay na lagi ni! Tanaw ko ma. Imong giguba ang akong party tungod na ng tawhana. Ikay bigo ba sa imong party og dili ako? Dili si Doy. Kung wa pa nimo pagkaawawi ang imong igsuon, dili ko mo react og inyo ni adto. Ma, kalma lang ma. Kuya, pasensya kayo kuya. Pasensya? Ah, maayo kay kamo timing, no? Imog yung giatol na nag-celebrate imong baguang para mo salida ka? Wam sa ko kay Baong nga nagparty din mo din eh. Ngano wa pa siya mo sultihin, ma? Tuyo gini mong gubo ng akong selebrasyon. Tarong nga kong istorya ha? Di ka magkabasol na ako, ma. Nauwawan gud ko. Naawawan ka kay imong gipakaawawan ang imong igsuon. Wala ko sa pakawawi. Ako yung ipakawawan. Tanawa ragod ka, ma? Naa ka ni dapi ka imong anak nga adik-adik? Huwag ka magunaw na! Nga dili na ka safe din, he? Mauna, naparama ko yung anak. Ah, mao ba? Dili na dahil mo safe dinhi kay ni pauli nas Doy? O sige! Pamutos mo! Pamahawa mo din eh! Oh! Ngano nakurat man mo? Nalimot mong dili ni inyong bay? Kung nakalimot mo, pues, pahinumduman ta mo. Ako'y nagpatukod ni ining baya. Katas kinis akong pagpanarbaho sa Saudi kani adto. Og ikaw, Linda, bisan gamay, wa kay labot ni ini kay umagad ka lang. Ayaw paghinilas. Oh! Mamahawa mi din eh! Han? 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 Wrong timing nilay ko ma. Nakasaan na noon ko kuya. Unsay nakasa? Sila'y nakasa ni mo. Di maguma. Di takabasol nila mga. Mahadlok, kinapriso ko. Tungod sa akong bisyo. Di mo sa takabasol nila nga mahadlok sila. Mabalaka. Pero dili ka nakatarungan para iya kang pakauwawan. Maguwagod siya, pero wa siya buot. Mamahawa kita karon dayon, David, ha? Mamahawa kita! Han, paminawas ako. Usa pa ba mo isulti? Nagkadungog naman ka! Gihingi na natang mama! Giboy-boy na ta! Paminaw sa. Kung mamahawa ta, kana ng ex-convict na doy, mo ni malagiya ining baya. Ha, di ba? Ha, di gininoon ko. Di ko magkatugot nga siya na muhaw din eh. Putukar pala hinoon ang kabuang ng tawhana o ibaligyan eh. Pero, Ay itong tagdag isulti ni mama. Nakaila na bitaw ka niya. Buong nga na to siya kalagot. Ugod saan na si Ninit. Ha? Pakilula na ba kayo? tuod. Sinanet, asa mo tong bata? Lola? Uy, Inday Ninit. Dali, dali. Dali. Si Ninit ni ma? Oo. Pila pa man da ito edad ining bata a pagbiya nimo? Mga 4 or 5. Inday, mao kini si Uncle Doy nimo. Katong naa sa picture ba? Katong kaning gipakita nako nimo nga nagsungay nimo sa gamay ka pa? Ah, bless ko, Uncle. Inday. Ayang pagdool yan, Ninit. Dali sa akong kwarto. Dali! Ano, ma? Dali! Tanawa
Jud. Bisag di lang yun sila, ma. Ako ipakita nila nga sayop sila silang pagtuon ako. Ayaw na nilang panak, ama. Pasensya na sab anak. Ako na yung mangayog pasaylo ni mo. Ah, dali na. Kaon na hinuon. Naidaghang pagkaon, oh. Gibiyaan lang. Lord, salamat. Salamat pag-usab sa igayon nga imong gihatag nako. Salamat nga, Tia. Nabalik na taon ko sa among bay. Ako nagikaw man pagbalik sa mama. Bisan mo pa man taon, makadawat si kuya na ko. Pero naibaw ko, Lord. Ikaw nang ngita og pagi. Ako rin isalig mo nga tanan, Lord. Naibaw ka yun. Kung unsay niya sa akong kasing-kasing. Ako nagigitaliktan akong pagpakasag, no. Dito di ka na kailang pag-ayusuot sa prisuhan. Dito talaga suot. Kung karon nga, ni anak ko sa gawas, naibaw ko, nga imog yapon kong kubanan. Salig lang ko ni mo, Lord. Salig lang ko ni mo. Oh, mulakaw ka? Kasayo pa aron. Asa man ka? Musimbaon na ko, ma. Dayon, mga apply ko og trabaho. Doon naman ko yung recommendation letter gikan ni Warden. Unya ang imong kaon. Nangapi na ko, may. O kay kabala ka, ma. Daram sa ko'y kwarta. May trabaho sabi ako dito sa presuhan. Apil biya ako sa manghimuay og kabinet. Hana, sige, pag-amping doy. Unya, text-text lang unya, ha? O, ma. Bless ko, ma. Pag-amping doy. O, ma. Ikaw po, ma. Amping. Oh, Diyos ko. Uban ni intawon ang akong anak. Dali rin kay kang ilaro man, no? Oh, Aktingan ka lang pinabuutan, wala na. Lada ka na. kanus aman mo mamahawa din, he. Oh, Sultihan ti ka, David. Kung gusto kang mapabilin din, he, pagtarong, ayaw question na ang akong pagkainahan. May nang klaro-klaro ta. asula inyo eh. Sakit naman manultis mama na ako. Karon klaro na gyud. Mas pinangga ni mama katong ex-convict ni mong manghod kay nimo. Nagdagang tigaw tong animal na. Pero bibalik pa mato din, eh? Aw, pabalik ko na tugsod. Say, Paminaw. Doon ako'y kaila. Pwede na nato paplantiran. Aron dili na gina makagawas.
na dito ang mga tao nga akong gikontak. Nag-atang na sila sa eskina paingon sa ato. At tumagit tumuagi itong tawana. Alerto na sad ang ilang mga konsabong pulis. Han, dili magkomportable ni atong buhaton eh. Na, usam taon ka, uy. Maura ni paagi. Nga dili na makahasol na itong tawana. Pero, igsuon mo gusto na ako. Ay, sas! Iksuon ba, uy? Ay. Oh. Si Mama. Ako'y tumagbi. Hello, ma. Ari na yun ka mo sa ospital. Di akaroon sila si Ninit o si Doy. Unsa? Unsa ba nahitabo, ma? Ngano na mo sila sa ospital? Ginoo, maluoy ka in taon. Ayaw pasagdi si Doy. Luwas sa in taon siya. Ikaw rin nakatugkad sa iyang kasing-kasing. Tagay pa siyang higayon nga ikapamatuod sa mga tao. Ilabi na sa iyang maguwang ang iyang kabaguan. Maluoy ka, Ginoo. Ma, unsa nita mo? Unsa nita mo, Nini? Ay, nangam anak, ma! Asa ka mga anak? Ni araman ko, ma. Ninit! Napangos ra si Ninette. Gitanaw na siya sa mga doktor. Wa siya injury kaluoy sa Ginoo. Pero si Doy... Si Doy ang namiligro karon. Unsay? Ako man nun dato'y maiko sa sakyanan sa atong silingan nga nawadaan og break. Pero aptik man kayo si Uncle. Iya man kong gipira. Pero siya naiko sa likod. Kung ba ang pamilya ni Ramos? Kami, Dok. Kami, Dok. Kami, Dok. Ako pasubo. Wala gid mo siya matabang. Adele! Doy! No! No! Doy! Sorry! Ikan sa kinahilan man ang akong pagtuang sa tanang adlaw gabi gipangita ko ikaw ay nilaong man ako sa dako mo nga kakayo. Og dinhi mga higala natapos ang atong sugilanon. Kabag-uhan. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Ricky Garing. Spinner Jeffrey Gabunada. Soundman Jumel Arizo. Recording Editor Lloyd Capiana. Og aniya mga artista naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Doy, Aldwin Acorda, Carmen Teresa Terol, David Randy Suson. Sa papel ni Linda, Ingrid Vertodaso. Ug sa papel ni Ninette, Carol Hikay. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kining tanan dalit kanato sa RMN Drama. Kay labaw ang iyang kaluoy sa imong kadautan. Kung ikaw mahinungsulong, pasayloon ang tanan.
Tanawa! O sunugan ninyo inyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya kamahalan! Bangon! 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 Ang RMN miduyod sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Agi pagbalaan ni mga adlaw sa Semana Santa, pinagi sa mga kaimanan sa RMN Drama. Budalit kaninyo ning pinalahi o gipahaong mga sugilanon, ang pinalabi. The road is long with a many winding turn that leads us to who knows where, who knows where. But I'm strong, strong enough to carry him. Daniel! Daniel! Ma! Hain ka na ba, oy? Dali na, aron makapamahaw na. Di lang kumakaon, ma. Ay, maliit ako sa klase. Isa nang gurasa, oh. Hapit na alas 7. Na, dili na pwede nga mo eskwela ka nga dili makapamahaw, oy. Sige na, lingkod na diha. Oh, asa mo dahil sila si Papa Andres? Huwag nga ako mga manghod. Una lang o kaon diha, Daniel. Hindi pa ko'y gibuhat sa ubos. Sila din si Carlo. Si Mira. Si Jiggy di ay. Ay da, mabala ka ka Manila nga ni araman na sila sa dool. Ang ikaw maoy siguroon kay magpasyudad ka pa. Na sige na, lingkod na diha. Unya kaon og daghan aron dili dayon kagutomon dito sa eskwelahan. Kabati ka ato, Dachima? Kapati, uy. Di pa una na sa kaon si Noy Daniel. Pinalabi yun kayo ng mamagpapas pa ni Daniel, oy. Sa kunsa na lang yun. Karon ka pa, Jiggy? Mura na gyud si anak ni Papa Andres ug Mama Bising. Wag yun tay ayo ini. Sip-sip pag mula si Manoy Daniel gulang papagmamagod. Dili ba, Dachima? Mulang, samutan pa nilang mama ug papa nga bayas kaayo. Kamaayo ba yung Elias ining baya, uy? Dachima. Ako na sa istoryahan sa akong mga manghoday. Nagtuogid sila nga may pinalabi sila si Mama Bising o si Papa Andres. Kilain nila sabot si Mama o si Papa.
nagtuogid sila nga pinalabi ko nila. Pero nasayop mo, Carlo, Daimira, ug Dong Chiki. Nasayop mo. Oh, unsa man dayon ang pakigsultihan mo namo ni Mama Bubising, Daniel? Ha? Bitaw, Daniel. Ay, gikulbaan ra ba ko. Sorry, Ma'am Bising. Nga nagot taong kulbaan ka. Hasta ko, Daniel. Dili mo ang kulbaan ning akong pag-isultihan ninyo, ma, pa. Kay nga naman di ay, Daniel. Magminyo ka na. Bitaw, Daniel. Pagtarong gani. Dili pa taon pa, oy, ma. Wapaginas akong plano o kunahuna. Napatang ko yung mga manghod. Dako pa kong pangandoy para nato, ma, pa. Ay, salamat. Ay, salamat tao sa Ginoo. Ikaw ra tayo among gilauman, Daniel, nga makatabang sa imong mga igsuon. Kay nagkahinay na baya taon mi. Unya nga atong panguban din Di na yung taon makapasar sa tanang panginahanglan nato. Kay mga dagko na baya mo. Unya ang imo mga igsuon. Si Carlo, Jima ug Jiggy. Bisan to din here na sa high school sa barangay nag-eskwela pero nanginahanglan baya taon na sila ginagmayay nga gasto matag adlaw. Huwag ka na may rason pa, ma, na gusto ko mag-isulti ninyo. Kay unsa man di ay nang buot mong pakigsultihan na mo, Daniel. Bitaw, unsa man day na? Mananghid unta ko ninyo, ma, pa. Nga ato na kumupadayon sa akong pag-eskwela sa syudad. Ha? Nga sa ato pa. Magpalayo ka na mo, Daniel. Bising. Naamang ko nag-offer na ako, ma, pa. Nga ato ko niya papalayo na og tunga sa syudad. Kay samtang ko nung mag-eskwela ko dito, tabangan sa kunya nga makasidlan ko panarbaho dito. Sa laktod, mag-working student ko. Kay nakita na ko, ma, pa, nga hapit na mo eskwela sa college ang akong mga manghod. Gusto ko nga makatabang ninyo. Daniel, Dong. Pero Dong, dili mi gusto si mama mo bising nga malayo ka na mo. Mao ka na, Pero, Daniel. ma, pa, sabta lang ko ninyo. Gusto na ko nga pahimod dyan kahigayonan nga dako kay katabang nato para sa kong mga igsuon pohon-pohon. Sayang kayo ang oportunidad kung ako ni balibaran. Ya, makatabang na sa ko ni mo pohon. Nga, maka-income pa. Aram nga, makaabag ko nimo. Sabtan ko ninyo, pa, mabising. Kaya dili na ko tuyo nga malayo ninyo. Kay mahal kahit mo. Ang ako lang nga naglantaw ko sa kaugmaon sa ako mga igsuon. Daniel. Daniel. Nakabantay mo lang papa o mama? Upan ni Noy Daniel? Nga nagsulti dito sa lingkurana, laon sa punguan sa mangga? O, Dong Carlo. Unsa na po kayo ilang gipanagsultihan? O unsa pa? Para raghapon sa kayuhan sa itong maguwang nga sip-sip lang papagmama. Para asa man di ay. Mulang? Minaw mo, may nabatian kong gamay nga giistoryahan nila. Pag-agi na ko, walang sila mga kamantikod nga may agi ko. Unsa man na? Bitaw, Dong. Unsa pa ilang gipanagsultihan di ay? Maom to'y ako nabatian nga. Naghisgot silang magminyo. Uy,
Ha? Magminyo na ni Daniel? Huwag ayo ang magawa nga eh. Naniguro lang iya. Ibaw, na, Jema. Paborito ba yan na siyang papa o mama? Pura nagyo siya nagyo anak nila. Oh, mas maayo sa magminyo na siya, oy. Aron dili na siya mapuyo din sa ato. Mawa na lang sip-sip og pinalabil ng mamagpapa. O tanon mo diha. O tanon mo. Merta, naatay talong. Bago pagining po. Dasay batong og okra. Nang bising. Oh, Kulit ako kon bitaw. pila man imo dong. Tagsa ka kilo ning putos. Usa-usa ka kilo lang nang. Kadiyot dong ako ning sa ning ibutang ning hapag nga akong da. Tabangan ti ka nang be. Ay, salamat dong Rico. Oh, hay may imo ini. Kining talong og batong. Usa-usa ka kilo nang. Apili lang po og okra nang. Kilami nang itungtong sa bagong luto nga kanunda. Unya, itong nabog suka nga may tamatis ug sibuyas Bombay. Pas kang lumia. Maogyod dong. Kadiyot ha kay akong puston og tingob. Ayun lang nang. Mabit-bit ko na. Nya, pila man ang tanan? Kuan kining. Ang kining talong dong 50 kilo ini. Nya kining batong 50 lang pod ni. Ug ang okra 30 lang ni imo. Sato pa 130 ra ang tanan. Kaburato ko taon na ng bising. Nga mahal naman tao ng tanan. Tungod sa gubat sa Middle East. Kay, misaka ba yung gasolina? Ay, maulag idong, uy. Pero, okay ra. Kay, amo raman ning tinano. Dili man ni amo kinumpra. Ay, bisa na nang, uy. Dali ba dali ang pagpatubo o pagpabunga, ana? Nya, ani ay 200 lang, oh. Tibaok na. Ano na ako ibalik ang sukli, ha? Uy, ayaw, dong, Rico, uy. Suklian talang ka ini, uy. Di na lang lagi na, nang. Aw, nahala. Ikaw, Gudong. Salamat kaayo, ha. Dako na ning tabang taon namo ni Noy Andres nimo. Ay, uy, sa payanang, uy. Kita-kita naman ko din sa ato. Ay, tuod nang. Wala na ko kita ni Danyas inyo. Mga duha na kaadlo. Niyagi mo ko dito sa inyo gahapon. Kinalagit ako itoyo niya. Onya, si Carlo may ako naabtan dito. Matog, ipangutanan ako. Ino siya nga milayas ko na si Daniel. Tinood na nang bising. Unsa? Usa na tayo yung problema nang nga milayas man. Ha? Nang bising? Unsa? Unsa goy milayas, bising? Mao kuno na isulti ni Carlo ni Rico nga iyang suod nga higala. Sagad lang ning anaka. Wa siya mahibaw nganong wa dinhi sa ato ang iya maguwang. Ay, pastilan. Manglipangha gini siya, mahibaw, unhain ang iyang maguwang. Wagin magisultis mamabising na mo. Ni Jima o ni Jiggy pa, Andres. Natuwa naman dahil si Daniel, Miss Kuila sa syudad. Muna may akong gisultin, Rico. Ngayong best friend nga milaya siya. Pero dili na mao ang ibong gipanulti, Carlo.
Mura man hinuon og dili nimo igsuon si Daniel nga mag-iningon ka man ana. Di po mo makabasol na ko oy. Kamus papa? Kay mura man hinuon ninyo dili ninyo anak. Kami si Jima o si Dong Jiggy. Sino Daniel ramay inyong pirmi makita din sa ato nga mayo? Kaming tulo, ara! Way bili! Hilom, Carlo! Wag ka kaibaw sa imo gipanulti! Ngano ko taong wag ko mahibaw sa akong gipanulti pa? Mutubag para ba eh? Ang? Carlo, saba. Mutubag-tubag ka man ni papa mo. Sige na lang, Bising. Ayaw na lang pakiglalis ni Carlo. Kay, nagpabaya-baya ta sa atong pagkaginikanan na lang ang atong mga anak. Andres. Carlo, sultihan ko ikaw sa tinuod. Ug sulti usab ang imong mga manghod. Si Jima o si Jiggy nag-abot nila gikan sa eskwelahan. Nawa ko kamo sultihi kung ngano nga nawa o unsay rason nga wa na dinhi sa ato ang inyong maguwang. Kana tungod kay kanus aba mo mihatag og bili niya isipin niyo igsuon? Ha? Andres, Pasagdi ko, Bising. Kay dili na nako magwanta nga nag-iningon ni sila ni ini. Kaya pagkatinuod lang, Carlo. Wa, igiud mi, gipalabi si mama mo, Bising, ninyong among mga anak. Kay kung nakita ninyo og nagtuo mo, nga mihatag migpabon ni Daniel nga inyong maguwang, kana, tungod, kay ninyong upat nga magsuon, siya rin mibati sa atong kalisod. Siya rin mitabang namo ni mama ninyo pagtikad sa atong uma. Gadako usab og ikatabang nga makaani kita sa atong mga tinanom. Og makahatag may bisan gamay na lang nga magasto-gasto og mabaon ninyong tulo. Sa inyong pag-eskwela. Og bisan og ingon mo ni ana. Si Manoy ninyo Daniel, kami si mama mo Bising, wa gyud mo reklamo nga ingon mo ni ana. Tungod kay mahal ko kayo kamong among mga anak. Mahal mo na mo. Tungod kay dili ni buot nga madisturbo mo sa inyong kabise, sa inyong mga lakaw, sa inyong paglaglag, uban sa inyong mga barkada. Andres. Sultihan talang ka. Ug sultihi usab ang imo mga manghod. Si Jima ug Jiggy. Nga kabubuton ni Manoy ninyo Daniel. Nga dili mo paibawon nga tuwa siya mo padayon pag-eskwela sa syudad. Kay ron wa na mo'y makita. Nga gipaboran na mo. Ug samtang nag-eskwela siya dito, manarbaho usab siya. Sa laktod nga pagkasulti, nag-working student siya. Aron makapadaw og kwarta aron magamit ninyo sa inyong pag-eskwela. Promise. Mga karon. Sultihi ko. Sa iri ko kundiin minindapita, nagpakita nga pinalabi na mo si Manoy ninyo Daniel kay kaninyong tulo. Sultihi ko, Carlo. Andres. Mao ba di ay, kuya? Mao din tinuod nga rason nga wa na sa ato si Daniel. Dong Jiggy. Dong Carlo, Jiggy, nasayop na itan sa atong gituhuan. Kauwaw, kuya. Ate, nauwaw ko ni Daniel. Ang gusto kong
Gusto ko mag-sorry niya. Basta ko, Kuya Carlo. Gusto kong mag-sorry ni Manoy Daniel. Carlo! Jima! Jiggy! Nasa na si Noy Andres o nabising sa inyo? Ha? Nga naman, Rico! Kaya ano di ay? Nga nunoy! Si Manoy ninyo Daniel dito sa syudad. Na-disgrasya! Ha? Tapos magganong dito na Rivers Hospital! Uy, Daniel! Uy! Noy Daniel! Sa magkatinuod lang, may direct contact ko ni Daniel dito sa syudad. May mga higayon nga. Magka-chat o magkasulti mi. Mag-video call mi. Nga kong nasayran nga. Wala siya mapadayon sa iyang pag-eskwela dito. Nanarbaho na siya. Kaya ronda ko siya mapadaanin yung kwarta ng bising kay Andres. Huwag magkatabang siya ninyong tulo ngayong mga igsoon sa iyong pag-eskwela. Kaya bahala na lang kunog dili siya magkatapos. Ang importante nga, matuman na iyang pangandoy para ninyo. Gamakahuman sa inyong pagtuon sa kolehiyo. Kay pinanggaog, mahal gid kayo man niya. Luisa. Daniel, anong gipiyaan man minimo? O gitugot ninyo nga, dinhi sa atubangan mismo sa haya ni Manoy ninyo, Daniel. Akong basahon ang iyang diary nga, nakuha dito sa iyang gipuy-an sa syudad. Diin kini mo ay buhing kamatuoran. Kung unsa mo niya kamahal, Noy Andres, nang bising. O kamong tulo, Carlo, Jima o Jige. Nia, Dear Diary, para kinis ako mga mahal sa kinabuhi. Ni Papa Andres ug Mama Bising. Ug sa ako mga pinanggang mga igsoon. Ni Dong Carlo, Day Chima, ug Dong Chiki. Gimingaw na kay ko nila. Kay mahal kay nako sila. Bisan magkinaon sa pangkalibutan. Buhaton ko kinantaran. Aron na malipay sila. Ug wa gyud ko'y pagmahay sa Ginoo nga sila ang akong pamilya. Ug ginaot sa umabot na Pasko pon. Pagkatapo ko magkahiusami sa pagsaulog sa Pasko. Daniel! Manoy Daniel! So on we go. His welfare is my concern. No burden is he to bear.
pinalabi. Dili gayud kalikayan nga may mga panghitabo nga ingon ini. Ilabi na gayo diha sud sa pamilya. Diin ang mga sakop ni ini magkatibolaag tungod sa sayop mapagtuo ug way pagsinabtanay. Kay way matuog nga gugma ug pagbinatiay. Apan ngano makatugot man kita ni ini? Nga tamis man untag kaayo nga palandungon nga maghari ang gugma sa usag-usa diha sud sa matag pamilya. Tinuod, way perpektong pamilya. Apan ang pagsinabtanay, mao ang maghatag og giya aron magmabulokon kini. Dili unta mahitabo ang dili angay mahitabo. Nga dili unta nga diha pa mabuka ang atong mga mata sa atong mga kahuyangan kun uwahin na ang tanan. Ug igon lang hinuon niya sa pagpaaga sa imong mga luha. Nga dili gyud makabanla sa mga lama sa kagahapon. Diin usa niya nagkahigayon atong giusikan ug subo nga palandungon kay igo naman lang kita sa pagpanghupaw ug paghandom. Ug dinhi natapos kining pinalahi nga sugilanon ang pinalabi. Sa dili pa kita manamilit aniya ang naghatag kinabuhi sa atong sugilanon karong adlaw. Sa papel ni Daniel, Direktor Randy Suson. Sa papel ni Carlo ug Andres, Direktor John Pujanes. Jima, Direktor Jennifer Dato Minyosa. Jiki, Janjan Lara. Bising, Direktor Miss I. Ingrid Bertodaso. Rico, Jumel Areso. Among sugilanon, sinuwat ug ipahilo na kanato pinagi ni Glenn Pino. Direktor Dino Berungan Eliseo. Musical scoring, Engineer Ariel Mancao. Recording Engineer Lloyd Gabiana. Sounds, Ricky Savage Garing. Dalit ka na to sa RMN Drama. Nakansalamat og ang Ginoo manalangin kaninyo. He's my brother. Tanawa! O sunugan ninyo Ngadto sa alas 12 sa auto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! O sunugan ninyo inyong hari. Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pag... Babae, ana ang imong anak. Anak, ana ang imong inahan. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Unsa? Mabdos ka?
Oh, Daniel. May baby na unya ta. Lina, nakadungog ka ba sa mga kagalingon? Dako kini nga pagpakasaha. Unya na nang gilagtan man ko nimo. Tungod kay sige kag paibog nako. Bisag naibaw ka nga minyo ko sa imong magwang. Unsay buti pa sa buti ni? Oh. Mara? Ate Mara? Tumaga ako ninyo! Ate, pasilo ako. Pasilo ako, te. Mabtos ko ang si Daniel ang amahan. Unsa? Ginoo ko! Mga hayop mo! Lalo na kayo mo manuhay din ako! Unsa may ako saan ninyo? Ate Mara. Sugod karon Lina. Kalimti nga igsoon ko nimo. Kay kalimtan tasad ka nga ako kang igsoon. Traidor! Lina, nakusa ka ng iyong buhaton kung imong ipakuha ang bata. Dili na ko kayang buhion ng bata, Jordan. Bunga siya sa akong pagpagasa. Pero why siya ang bata? Kung di mo kaya, yatag siya na ako. Ako mo ay mubuhi niya. Basta ayaw lang ipakuha ang bata. Agig pagbalaan ning adlaw sa Semana Santa. Among gituyo pagbungna kining sugilanon nga gisuwat ug ubos sa direksyon ni Jilly Haka. Sugilanon nga naguluhan ang dugo sa kamatuoran. It must have been cold there in my shadow to never have sunlight on your face. You were content to let me shine, that's your way. You always walk a step behind. So I was the one. Ma, maayo pa sila kay kumplito sila. Asan day akong tinuod nga mama? Ha? Umalang kitid ko makakita sa akong mama. Marco, di ba naingam lang ko nimo nga nasa heaven si mama nimo? Nya, nalawa man si picture lagi. Ha? Nak, kuan, wa mo ko mahipot ang pictures nga karaan sa diyang nibalhin taog laing bay. Wa ko'y nadabi sa usa. Sige na. Dali na kay magsugod ang inyong family day. Tagharap ako og games. Asa di mong tinuod ng mga ginikanan, Marco? Ambot, wa ko masayod. Dako na lang ko nga, wa di klarong tubag si Mama Jordan ako. Ugala, naam na ginala sa bayot. Marco, ay na sila tagtay. Di pa managan. Pero tinood, naglago din siya. Ngayon mo ba? Ayaw mo pang hilabot? Wa ta mo hilabti. Lagot pa. Ang lagot pa ka, tinood, mga anak sa bayot. Be, ha? Anak sa bayot. Basig kuan, basig bayo sa dena. Awitaw. Bayot eh, ha? Yay, tunay. Tuwa, natugang di ka mo sudan. Kaya, Gusto na mo na yun! Nagkipamangan sa Marco! Tama! Papa! Tito Jordan, arisa ko.
Salamat, April, ha? Sa paghatod ni mo ni Jordan din sa bahay. Uy, sa pa yan, Tito. Aris ako. Marco, sultihi ko. Ano nakakita magkakaway? Marco, nangutana ko ni mo, ha? O dahil hinungdan nga, nakakita kag-away. Gusto kang mahibaw? Ila kong gisungog. Nga anak ko na kong bayot. Nabasin bayot sa daw ko kay anak kong bayot. Marco, pila na edad ako, Ma Jordan, pero hangtod karon. Magyapon kay klarong tubag sa akong mga pangutana bahin sa akong pagkatao. Kinsa man jud ko? Unsa man gyud tinuon sa akong pagkatao? Marco, di lang ko gusto ka masakitan ka. Hagbay ako ng sakitan, Ma. Gani, masakit pa ang gibati kaysa mga bunog ganiya sa akong naong karon. Nagtubo ko nga dagang kong pangutana bahin sa akong kagalingon. Kung anong lahi ko sa ubang mga bata. Kung anong naa sila ima magbabaon niya ako, ikaw mo'y naa. Marco. Ma, nagkinahanglan kong tubag. Katungod akong may bawang sinuod kong pagkatao. Marco. Ang tinuod. Bunga ka sa pagpakasa sa imong mga kinikanan. Unsa mo itong pasabot? Dakong minyo ang imong amahan sa igsuon sa imong mama. Nagtuo ang imong mama nga barugal siya sa imong papa pero nasayop siya. Wa mahibaw ang imong mama sa iyang buhaton atong panahon na. Kay gitakwil siya sa iyang pamilya. O gusto ka unta niyang ipakuha. Pero ako mo'y namugos niya na dili ka ipakuha. Unsa? Ang tinuod, Marco. Patay na ang imong mama. Kasi dihang human ka niyang ipanganak. Daghan og komplikasyon ang iyang panglawas. Mong wala ni makaya. Ug namatay siya. Ginoo ko. Masino ako na. Ang kinahanglan ako itago ni mo ni. Mauni ang pinagkarason tungkol kay dili ko gusto ka masakitan ka sa kamatuoran. Pero sa manay na ako nga gipakatao ko. Nga ako man mao'y naglisod karon. Nga nga ako man mao'y murag gisilutan sa mga tao. Anak na ko, paminaw ako. Bisan dili akong dugo ang nagnatay karon sa imong kaugatan. Pero anak yapon ka. O why makausap yan? Gusto kong pangitao ng pamilya sa kong mama. Marco. Sige. Tabangan ti ka. Ikaw ba si Mara? Oh. Kinsa ka? Ako ang anak si mong bana. Si Marco. Anak nila ni Lina. Unsa? Nganong kinahanglan ako man ang magbayad silang sa... Mara? Ikaw. Ikaw ang akong amahan. Oh. Nganuwa ko naman kuna. Anak ko ni mo. Ninyo ni Lina. Dili para nako. Nahadlok ko niya itong higayuna sa nga nahimo nako. Mas nahadlok ka sa sa mawa ko? Sorry, Marco. Pero wa mausab ang akong pagtanaw nimo hangtod karon. Bunga ka sa pagpakasa namo sa imong inahan.
ug bisan kanusa, ayaw pagdahom nga magpakaamahan ko nimo. Kay dili gid ka na mahitabo. Daan ko nang giingnan ang imong inahan nga dili ka ipadayon, pero siya ang gahi ug uho. Dili na nako sa kung ikaw mo'y misaw ug mibati sa tanan. Ba, Jordan? Kumusta man ang imong pagpakikita nila? Gipasaylo na ako sila, ma. Ha? Bisan, uwa nila pangayuan ako. Pero ako na silang gipasaylo. Karon nga nailahanan ako ang tinuod na kong pamilya. Mas nasabdan ako ang pung nga pagpasaylo, ma. Dili ra ni para sa mga nakasa, kundi para rin sa mga tao nagsakitan sama na ako. Marco, anak. Huwag ang mas labang nasabdan ako karon, ma. Nga ang ginikaanan, dili lang day sukdon sa dugo. Ang tinulog nga ginikaanan, mao ang mupili nga mag-amuma nimo bisan dili nimo kadugo. Bisan may obligasyon. Kung dili tungod sa gugma. Ug dako kayo ang akong pasalamat nimo, Ma Jordan. Kaysa tanan akong kasakit, ikaw ra gyapon ang nagpabilin. Sa ako lang ikaingon nimo, anak. Mahal ka. Bisan dili akong dugo ang naglatay sa imong kaugatan. Pero andam kong masakripisyo para lang ihatag nako ang tanang pagmahal nga deserve nimo. Salamat, Ma Jordan. I love you, anak. It must have been cold there in my shadow to never have sunlight on your face. You were content to let me shine. That's your way. Ug din mahigala natapos ang sugilanon nga atong gitoyo pagpahaom atol ning Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan ang dugo sa kamaturan. Kini mao ang sugilanon gisuwat ug ubos sa direksyon ni Jilly Haka. Musika gipahaom ni Joel Bensi, recording editor Jeffrey Gabunada, soundman Ricky Porsuilo Garing. O gani ang artista naghatag kinabuhi ni atong sugilanon. Sa papel ni Daniel, Randy Padayaw Susun, Mara, Cecil Danyusos Cabrera, Lina Marites Parma Albores, sa papel ni Jordan o sa bayot, Ricky Garing, papel ni Marco, Janjan Lara. Sangan sa RMN Production Center, kini inyong higala sa kainginan Joel Binsi manamilit ug mingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Tatak RMN. You are the wind beneath my wings. Tanawa! O sunugan ninyo nagpakaanak sa Diyos! Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! Bangon! Bangon!
ang pagbalaan sa Semana Santa. Diyos ko, nganong ginayaan mo ako? Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Pamalandungin ninyo ang Ebanghelyo ni San Lucas. Ato ka nang mabasa diha sa Biblia. Sa Lucas, Kapitulo 18, versikulo 9 hangtod sa 14. Ug sa samang higayon mabasa usab sa Marcos, Kapitulo 12, versikulo 28 hangtod sa 34. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pagampo. Ang usa parisiyo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang parisiyo naglain, pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabahay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama niya ng kobrador sa buhis. Nagpuasa akong duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimong ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani moyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya siyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya maingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang parisiyo mao ang gikahimut-an sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga nagpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang tanan nga nagpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang pulong sa Dios. Salabugat, labaw pa sa atong masukod. Nagdala ka nato sa kangit-ngit ug sa pagkahulog. Apan na dunay paglaom mo sa kadalan sa paggawas. Duyog sa atong pagpamalandong sa mga pagpasakit ug kamatayon ni Ginoong Hesukristo sa krus. Ang RMN drama buyukbo nining balang mga adlaw sa Kwaresma. Ug tungod nini, among idalit kaninyo kining pinalahi nga sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero ug ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Mendoza. Buhi nga Kordero. Ang halad nga putli, ang paghukom mo dangat kay siya. Ang gisalikway kung kita makabayan. Diin ka, Gikan, Dalmas. Nganong hapon naman kang niuli? Gitabangan ako ang pari sa pag-adam sa altar sa simbahan alang labing unang misa sa umang adlaw. Oh, magmisa ang pare ug mga adlaw, Dalmas? Oo. Desidido na kay siya. Kay dili siya makatugot nga maoy mo dominar ning dapita ang kulto ni Senyor Brando Darko. Oh, di ka na angay nga himuon ni Padre Frax. Kay mahimong maalaot ng siya sa mga kamot ni Senyor Brando Darko. Oh, kinuo ko. At doon ako ang pare. Kinahanglan nga mabadlong nako si Padre Frax.
Kulba abi ay ni eh. Darbagid ko no maliso iyang desisyon. Mumisagid ko siya og mga dawa sa buntag. Inuo ko. Daghang mga matay kung buhaton ko na niya. Bangis ang supreme leader sa kulto nga si Senior Brando Darko. Brando, palangga. Anong dili naman lang nimo patsyon ka na si Father Frax? Aruwa na sa gabal ang mga kalihukan sa kulto ining dapita. Unsa? Patyon? Patyon yun, Romualda, palangga. Oo, aruwa na sa gabal. Kay babag siya sa atong paglambo. Romualda, palangga. Dili magkatandog sa kaligon sa kulto ang mga diskarte ug mga pakulo ni Father Frax. Ayaw pagkumpiyansa. Si Senyor Horacio Cordero lang ang giisip ko. Kaboy labing ligon nga hulga sa kahugpungan sa mga sungayan. Apan wa na siya. Wa na'y kaliwat sa mga kordero nga nagpabiling buhi. Napapas na ang tibuok nilang pamilya. Og kana tungod na ako, Brando palangga. Gisagup ka sa mga kordero. Giisip kang matuod gayud nga igsoon ni anhing Senyor Horacio Cordero. Apan, ikaw rin yapon ang nahimong hanig sa ilang kamatayon. Nahigog malang ko nimo. Mahinungdan nga gibaligya ko kang Satanas ang akong pagkatao. Apil ang akong kalag. Naangkon ko ang pedestal tungod nimo. Ang kulto nga mapanunod unta ni Senyor Horacio Cordero. Dinhi may punta ka na ako. Og ako ang nahimo ni mong rayna palangga kong Brando. Og bahin ni Father Frax. Mapakya siya sa iyang gitinguha nga unang pagmisa ugmang adlaw. Kung gusto siya. Oo. Ato niya ipahigayon ang iyang unang misa sa impyerno. Husto ka, palangga! Romualda, palangga! Husto ka! Muhangyo lang ko nimo. Itugot nga akong mapahigayon ang pinakaunang misa nining dapita, Senyor Brando Darko. Nabuang ka na ba, Padre? Hataga na to og kagawasan ang katawhan aron mo pili sa gusto nilang pagtuo. Palihog. Ayaw silang pugni nga moduol dinhi nining karaang simbahan. Mapakyas ka lang! Sangan sa bugtong ubuhi nga Diyos. Irespeto kining dapita bisan pamanog karaan na kaayo kining maong simbahan. Templo kini sa Diyos. Ako ang magbalantay sa kardero. Ang mutipa sa bagang panon. Mamahimong miserable inig abot unya sa hustong panahon. Kung mao'y atong hisgutan ang katapusang mga adlaw. Ang paghukom sa Diyos, mao ang mupatigbabaw unya na naghikayuna. Purilo niya sa iyang kasuko ang mga dautan. Dautan ang tanang katawhan. Ug ang tanan, mga sumusunod ni Satanas. Ug kay ako man ang iyang sinugo, nga sa ato pa. Kinahanglan nga si Satanas lang ang angayan nga simbahon pinaagi kanako. Ako ang birbo nga naisulat sa masahon sa kasulatan. Og nahimong tao aron isangyaw ang matod nga Dios og ang matod nga kaluwasan sa katawhan og tibuok
kalibutan. Si Ginoong Hesus Kristo lang ang matuod nga Dios. Wanay lain pagkawas kaniya. Magkurog si kahadlok ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Samtang magsingabot ang katapusang mga adlaw, ug nahitabo na. Ug ayaw yung linglahang katawhan pinaagi sa pagpatuo sa mini. Kay ang mopatigbapaw maugyod ang kamatuoran. Ang kamatuoran ug ang hustisya. Pari kag yun, hait kang manulti. Apan din hinining dapita, tingog ni Senyor Brando Darko ang sundon sa mga tao. Ug ang kulto nga akong gipangamahanan, mao ang giilan nilang relihiyon. Anaot kag yun niya inig-abot sa gikatakdang panahon. Kay sa mga adlaw niya sa Dios, tunaw niya ang dili iyaha o isalibay sa nagbukal nga impyerno. Wa kita'y mahimo, Bidyo Cordero. Palihog. Itago ang matuod akong pagkatao. Kaya ang ilang nasayran nga, wa na'y nahibilin sa mga kordero, human gimasakir ang tibuok pamilya. 20 katuig na ang nakalabay. Magkalaom ka nga mo sangpit lang kunimo og kordero, kung kitarang duha og way laing tao sa palibot. Salamat, Padre Frax. Ayaw ka balaka. Mabawi raon niya nimo ang unsa may imo nga ilang gikuha. Ug silutan raon niya sila inigabot sa hustong panahon. Usahay, makapangutan ako sa kong kaugalingon. Unsa ka mangyud? Kinsa ka mangyud? Apan kay nakailam ako nimo. Tubagon sab na ako nga akong kaugalingon. Nga ikaw, si Padre Frax, usa ka pare, ug alagad sa Dios. Siguro ko nga mapakyas na sab ang pare. Mudaog na sab mga adlaw ang mga alagad ni Satanas. Bay dalamas. Si Senyor Brando Darko maoy ang balaod ining dapita. Ang iyang tingog, ang iyang kulto maoy Diyos o reliyon ining dapita. Suma sa kasaysayan ng dapita. Adunahang pamilya kuno ang gitamod ni ining dapita. Ug maoy gamhanan ang ginganlan kuno og Senyor Horacio Cordero. Apan dili siya sama niya ng Senyor Brando Darko. Kay si Senyor Horacio Cordero kuno, labihan kamayong tao. Bitaw ko no. Mao sa istorya sa mga katiguangan bay. Pero kita maghiskot na bay. Kay wanay kaliwat sa mga kordero ang nabuhi ining panahon na. Tanan nila, gipamatay na. 20 na katuig ang nakalabay. Kung pananglit na apa, unsay mo ikasulti? Unsay ako ikasulti? Oh, di, imposible.
Anak ka ni Senyor Brando Darko. Mao nga moalagad ka sa gisimba namo nga Diyos. Si Satanas. Nonsense. Kung wa kay maayong isulti ng Romualda, mas may pangamuhilom ka na lang ng... Wa kay batasan. Hangtod karon nagmanang karagihapon na ako. Ikaw ang hinungdan kung nganong sayo nga namatay ang akong inahan. Hoy, ayaw kalimot nga naangkon sab sa imong amahan ang nakumpahat sa mga bahandi gikan sa pamilyang Cordero tungod nako. Pwes, paabutaon niya ninyo ang pagpaningil sa kahigayunan. Kay nagpakaadunahan kamo ginamit ang bahandi sa pamilya nga inyong gilupigan. Hoy, gaga! Nangamatay na sila. Giluyong na sa lubnganan ang tanang sakop sa pamilyang Cordero. Wa na'y nahibiling buhi kanila. Bogo! Ayaw pasok si tita ni mo Romualda. Para iha. I don't care ug masuko nako si Manang Romualda, Dad. Oh, iha para. Mutahod ko sa ngayan akong tahuron. Kaya ang akong respeto, pinili lang ni atong angayan sa nakong irespeto. Tahura siya isip akong asawa. Kana kung dili magyud gani nimo siya madawat isip imong ikaduhang inahan. Ma'am Frika, andam na ako ning higayuna. Dili na nato kinidugayon pa, samtang wa pahingpit nga nahimong mga satanista ang tanang katawhan ug mga opisyal sa kagamhanan ni Dapita. Sige, himuan ko ng kiniog kamanduan. Full force ang DILG ug ang DOJ paglusad og giniusang aksyon batok sa mga satanista. Salamat, Ma'am Frika. Oras na sahab aron mailhan nila ang buhi nga kordero. Gipasusi ko ang Archdiocese ug way Father Frax sa ilang listahan sa kaparian. Unsa? Kinsa baday ka ng pariya? Patyon ko siya, Romualda. Patyon ko ka nang nagpaka Father Frax kung si kinsa magani siya. Brando, palangga. Kalma lang gani na. Relax lang. Apo-hapa akong dugan. Kalma. Kalma. Mawaning kapagaw sa kong tingog. Laing problema kay bago ang mga kapulisan sa lungsod. Bago na sab ang ilang hepe. Kwarta ra ang katapatan na nila Brando palangga. Kwarta! Siya, Brando. Ada Ruanda. Nilaya si Defara. Unsa? Unsa? O mga sulti nga, ato siya mudangop sa iyang hinigugma. Kinsa ang yang litsugas yang hinigugma, ha, Flavio? Ginganan og Bidyo. Hoy! Batanon! Nga
ka man sa yuta. Dili ko ikaw madawat alang sa kong unik kaya iha. Ayaw cute pagpagkasayop sa pagdapat kang benjo, Dad. Kay dili ko magduha-duha ron suklan ka. Para, dili angay ka mo kining pobre nga binso. Husto si Daddy ni mo, Brando, Farah. Pobre ra ka ng tawhana. Wa ko kinahanglan ng imong tingog aning hikayunan ng Romualda. Busa, paghilom lang ko na diha, bi. Nang, kay dili ta magkadugo, nang. Tanawa ragod ka. Natakdan yung ka sa kabaduyan ng pobreng uyamot ni mong inigugma. Hilumoy! Pobre lang tuod ko. Apan limpyo nga akong kasing-kasing. Ug matuod ang akong gugma kang para. Dili ka pobre, Bincho. Dili iyanong tao. Si Binjo Cordero. Binjo Cordero? Dugo siya sa labing adunahan nining dapita nga si Senyor Horacio Cordero nga inyong gipatay. Ayaw magpatakag pamasangil! Ayaw pagpatakag ukab na ng baba ni mo, Father Frax. Pari ka nga bakakon, mangingilad! Dili ako si Father Frax. Ako ang buhi nga Cordero. Si Senyor Horacio Cordero sa bagong panagway human girituki alang nining higayuna. Unsa? Dili ka si Horacio Cordero. Patay na siya! Ako si Horacio sa taguban ni Father Frax. Ako ang buhi nga Cordero nga migbangon sa lubnganan aron kamong mga dautan mao'y hukman sa kamatayon. Dili mo ako mailad kung si kinsa ka man nga nagpaka-Horacio Cordero. Tanawan ninyo ang buhing uhat agi sa hait nga hinagiban sa akong kalawasan nga imong giduslak sa makadagang higayon, Brando. Tanawa, tutuki pag-ayo. Ikaw gyud kini. Buhi ka, Horacio Cordero. Ning higayon na, bayaran ninyo ang inyong kasalbahes. Brando! Dili! Palangga, Brando! Palangga! Mamaya na yun tayo na napisa! Tana! Dumol na palangga! Mga pulis! Nagpahingon rin eh! Nagmapahitas on kamo. Nagpahimos kamo og bahandi nga dili inyo. Dili ka na ikahimuot sa tungamahan nga tuwa sa langit. At ba nga ang silot alang kaninyo. Senyor Brando Darko! Madam Romualda Minalita! Ampo ka mo nga maninaw sa balaw! Matilawan unya ninyo ang kalisdanan sud sa bilangguan. Dito inyong bayaran ang nahimo ninyong kasalanan, Romualda o Brando. Ipasalig ko nimo nga dili kami mabilanggo. Kwarta ra ang katapat! Yan ang mga pulis o sa huwis unya! Nga muhupot sa kaso nga inyong ipasaka batok na mo! Ipanumpa ko ka na! Dili tanan mapalit og kwarta, Brando. Og dili sab sa tanang higayon nga magamit ang impluwensya sa kwarta. Ilabi na kung maningil na ang karma. Ginoo na malandong kami nining tinuig nga kasaulugan sa kasakit, kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. Magdaon ta kini kanamo nga to sa hingpit nga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Nangayo kami kanimo sa grasya nga among gikinahanglan gikan sa among kasing-kasing. Himuag kaming instrumento alang sa kaluwasan
ug dasiga kami sa pagbudlay alang sa kalambuan. O among maluluyon nga Dios, amo unta nga hatagan og matinud-anong pagtahod ug kalawaton uban sa makanunayong kasing-kasing ang imong santos nga sakramento. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang sala bugat labaw pa sa atong masukod, nagdala ka nato sa kangit-ngit ug sa pagkahulog. Apan na dunay paglaom mo sa kadalan sa paggawas, si Kristo ang bayad sa atong... Ug dinhi natapos ang atong sugilanon, agi og pagpahaom nining atong pagpamalandong sa Semana Santa. Buhi nga Kordero! Sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero ug ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Menyosa. Spinner Ariel Mangkao. Recording and audio editor Lloyd Gabiara. Soundman Ricky Porsuelo Garing. Ug mga higala sali pa kami manamilit kaninyo aniya naghatag og kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni Benjo Cordero, Jeffrey Gabunada, Romualda Eng Vertudaso, Brando Darko, Oji Kumpok Rakasa, Dalmas Aldwin Nacorda, Farah Marites Albores, Father Fox Marvin Caballero, Ma'am Frica DILG Secretary Derek Jennifer Dato Menyosa, Flavio Kunkatabang, Ricky Bangis Garing. Hangtod na lang sa sunod higayon, kinihigalas kang inan Ray Arellano maingon ka ninyo, ang Ginoo manalangin ka na itong tanan. Antos sa krus nga mapait, dili untay ang ihatag ang iyang kinabuhi nga hingpit. Si Kristo Tanawa! O sunugan ninyo ang iyong hari! Napahumod siya, kabangalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Giuhaw ako. Ang RMN miduyog sa Kristohanong nga pagbalaan sa Semana Santa. There is no problem too big, God cannot solve it. There is no mountain too tall, He cannot move it. There is no storm too dark, God cannot calm it. There is no sorrow too deep, He cannot soothe it. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know my brother that He will carry you. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know my sister that He
Diyos ko! Hinay-hinay ng biluag ang akong mga kamot. Ning tanang mga pagsuway nga akong giagian karon. Kupti ko, Ginoo. Sa tunga-tunga ning mga pagutana. God cannot solve it. Kupti ko. There is no mountain Kay dili na ako kaya. Kupti ko sa akong mga kahadlok. God cannot calm. Kinili ko gusto mo buhay. There is no sorrow to Dili ko mahimong mo buhay. Kupti ako, Ginoo. Isayas 46, versikulo 4. Siya ang nagbuhat, nagatabang, ug muluwas kanato. Labi na sa atong mga huyang nga panahon. Agig pagyukbo ning balaang mga adlaw. Ani kining pinalahi sugilanon alang sa pagpamalandong. Ngatong giuluhan, kupti ako, Ginoo. Stage 4 colon cancer. Oh, Victor! Dok. I recommend an immediate operation and treatment. O ato usab nga abagan og mga pag-ampo, Mrs. Sir. Salamat, Dok. Victor! Victor! Oh, dali na ka mo. Victor. Emmanuel, nak. Ikaw na'y drive sa sakyanan, ha? Kay tingalig mo sakit na sab ang akong tiyan. Pa. Sugod ka ron. Ikaw na ang mumaniho. Ayaw pasagdi si mama mo. Kung kuha na unya ko, anak. Pa. Dili. Ayaw pagsulti og sama ni Ana, Victor. Mamaayo ka pa. Magpa-opera ka. Day. Nganong ikaw man. Nganong dili man. Kanunay kitang nag-ampo niya. Kanunay kitang musimba. Nag-alagad sa simbahan. Pero kanong katagan ka man niyang sakit kasama ni Victor. Day. Ayaw gusto na ang kabubuton sa kahitasan. Nalimot ka bang? Lumalabay lang kitang tanan nining kalibutan na. Gikan kita sa abog. Busa mo balik kita sa pagkaabog.
Apan sa nagkalain-lain lang nga pagi. Busa daw atong tagiri. Kung milagruhan man o mamaayo pa ko ng maong sakit, bonus na ka na. Ma? Oh, dali na. Mag-alas 6 na sa gabi eh. Mag-grocery na ta. At doon na lang ta sa among kwarto aron nga makasabat si Papa nimo. Sige ma. Dira day ang program sa among graduation sa sunod semana ma. Si Papa nimo ang tunuli ana unya aron malipay siya. Victor? Nakatugmas Papa ma. Kita na lang mag-rosaryo ma. Magpapukaw man ko na siya kung magrosaryo na ta. Victor. Victor. Magmata na. Magrosaryo na ta. Alas 6 na sa gabi eh. Ug may ihatag usab nimo ang atong anak. Naana ang program sa ilang graduation. Musabot ang imong kalipay nga magtan-aw sa nasuwat didto. Emmanuel Concha, cum laude. O nak, sige na. Ito na niya. Sige na. Niara pa oh. Pa? Victor? Pa, tanaw mo oh. Pa? Ma, bugnaw na ang kamot ni Papa. Ay, gitugnaw lang tingali si Papa nimo. Pao nga ang aircon, pagdali. Pao nga dayon. Bugnaw masabgod ang panahon. Wala ko mapahong na ganina. Maong gitugnaw ni Papa nimo. Ma. Sige na, pao nga na. Usa pa pa imong gipaabot. Dalit na. Victor, pagmata na. Ditugnaw ka? Sapawan ako ang imong habol, ha? Niya. Tugnaw ba gihapon? Dali. Gaksunta ka. Ha? Uy. Mata na, uy. Musapat ka man kaha sa pangadji. O kini siya, o. Mata na. Saro gitugnaw ka gihapon. Mata na ba? Victor. Nga nung wa pa magkamulihok diha, mao nga lalagi ang aircon. Gitugnaw si Papa ni mo, oh. Gina. Pao nga na. Wala si Papa. Ay, pagsultig sa maana. Natog si Papa ni mo. Mumatarakin di siya karon. Kuwang ra ni siya sa pukaw. Magpagitik ni basta ingon ani. Be, di na ka bumata, ha? Gitikon og maayo, be. Victor, mata na lagi kay magrosaryo na ta. Victor ba? Mata na. Musabat man ka. Mata na, Victor. Mata na. Magrosaryo na ta.
Victor! Mata na! Victor! Victor, ayaw na! Ayaw na! Dili pa ko handam! Ayaw na kaming biyahe! Gikulbaan ko sa mamay mga resulta sa board exam nga mugawas na karon ma. Murag di na mahinom kong ganahan nga mutanaw sa resulta. Ganin na rin noon tang nagpaabot nga mugawas ang resulta sa internet. Iwan ko, tingalig maapil lang akong pangalan sa resulta. Anak, naibaw kong apektado ka sa paggawa sa imong amahan. Nga, pipila pa lang kabuwan ang milapay. Pero dako ko pagsalit ni mo, nak. Ikaw pa. O kung bisan unsa may mamahimong resulta, proud paghihapon ko nimo. Better luck next time na lang, sab, di ba? Basin dili pa karon ang hustong higayon para nimo. Pero nak, dako kog pagtuo nga makapasar kag yun. Ma. Bi, sige na. Tanaw na nato ang resulta. I-click na ng site. Oh. Concha. Concha Emmanuel. Oh. Ma? Unsa na? Unsa na ako? Nakakapit pangan. Nagkapasal ko, ma. Nagkapasal ko! Diyos ko, naghan! King salamat! Itinira ko, ma! Itinira ko! Thank you, Lord! Thank you! Daghan kaayong mitambong sa misa. Labing siguro, daghan sab ang nanimba pasalamat sa manato, ma. Kunia pa lang unta si Papa nimo. Malipay yun kaayo siya. May musunod na sa ihang tunob nga pagka-engineer. Maugid unta. May musunod agad unta niya. O say unta? Nga engineer ka naman, good. Mao nga tana. Ganin na rin ang gawas ang mga tao sa simbahan. Dili na ron samok igawas. Mulahos na lang kita sa restaurant nga atong gipa-reserve. Na naron dito ang uban nato mga paryente o kaila.
Maikugta nila, uy, nga magpaabot sila og dugay. Ma, i-drop lang tika din, ma. Mangita ko kaparkingan. Sige na, magpaabot na lang ko nimo ini kanaog nako. Ano lang ko paabot, ma? Ay, paaboton ta ka. Magdungan tagsod sa kananan. Magpaabot ko! Oh! Ay! Ang sakinan! Kalit na may bangga ang sakinan sa akong anak! Dili! Dili! Eman! Eman! Eman, anak! Eman! Ginoo ko! Napit siya sa sakyanan! Dili! Eman, anak! Anak, pagmata! Anak! Ablihin ang imong puntahan! Ablihin! Dili! Ayaw! Ayaw, nak! Nak niya na si mama! Tabang! Tabang maluhay mo! Tabangin ko ninyong maablihin ang puntahan! Maluhay ka mo! Ni ako, Ginoo. Nagluhod nga naglakaw. Paingon sa imong altar. Usa ko ka matinud-anon nimo nga alakad. Apan aniya. Diyos ko. There is no problem too big. God cannot Hinay-hinay nang miluag ang ako mga kabot. Ning tanan mga pagsuway nga akong giagian karon. Kopte ko, Ginoo. Sa tunga-tunga ning mga pangutana. Kopte ko. Kay dili na nako kaya. Koptikos sa akong mga kahatlok. Kay dili ko gustong mabuhi. Dili ko mahimong mabuhi. Kupti ako, Ginoo. Kailuyo ni ining tanang
ang pagsuway nga imong ipatagamtam ka na ako. Kining kamay lugas sa pagsalig ang nagpabili ning akong dughan. Mao dali naghatag ka na akong paglaom. Nga po padayon. Maluoy ka. Bakit ako sa imong kahayag? Ipatagamtam ka na ako ang imong milagro. Kung mahimo, kung mahimo, kuhaan na lang po ko. Gusto ko na silang ikauban pag-usap. Ihiusa ko pag-usap sa akong bana o anak. Maluoy ka. Kuha na lang ko. Bata. Bata nga nagila ka? Ha? Utong ko. Hunsa? Inmaday ang imong mama? Wala. Patay naman ako, mama. Biyaan ako, mama. Si Papa Nemo, ang imong mga igsuon, hain maday sila. Wa naman ko ako, Papa. Wa ko kailago, Papa. Wa ta ko igsuon. Unya, sige man kung bunalan ka ko, auntie. Rayas na lang ko sa ila. Kanin lang ko simbahan kay ingon man si mama na ko. Mangayo ko ni Papa God. Iyara ko tagaan. Kaluoy ni mo. Unsay mo pangan? Eman. Eman. Emmanuel. Imo lagi ko gakos ati. Gusto ka? Ako nalay imong mama? Pagkanoon ka? Sininaan ka? Panggaon ug mahalon sama sa matuod kong anak? Tinuod? Oo. Anak tanak ka. Ikaw na ang akong Emmanuel. Libi? Diyos ko. Diyos ko, salamat din paglaom nga imong gihatag ka na ako karon. Salamat din pag-urason sa pagpakabuhi. There is no problem too big, God cannot solve it. There is no mountain too tall, He cannot move it. There is no storm too dark, God cannot calm it. Og dili mahigala na tapos itong sugilanon nga naguluhan, kupti ako, Ginoo. Kini mong sugilanon gisuwat og ubos sa direksyon ni Martes Parva Albores. Musika gipahaom ni Joel Bense, recording editor Randy Taya, soundman Aldrin Nakurda. O gani ang mga artista nga hatag kinabuhi natong sugilanon. Sa papel sa ka doktor, Martes Albores, Victor,
Uji Kumpok Rakasa, Emmanuel Randy Padayaw Suson, sa papel sa kabata, Aldwin Nacorda, o sa papel ni Emily Maria Teresa Tirol. Sangan sa RMN Production Center, kining inyo higala sa kahanginan, Joel Binsi manamilit ug manghinaot. Nganing panahon sa Semana Santa, atong hinuktukan ug basulan ang atong mga kasalanan. Tatak RMN. And I will give you rest. There is no problem too big that God cannot solve it. There is no mountain too tall, He cannot move it. There is no storm too dark, God cannot calm it. There is no sorrow too deep, He cannot soothe it. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know my brother. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo, Nate. Tanawa! O sunugan ninyo ang iyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi og sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Sa matag tuig nga moabot ang balaang panahon sa Semana Santa, kita gipahinumduman sa gugma, sakripisyo ug kaluoy sa Ginoo. Panahon kini sa pagpamalandong, paghinulsol ug pagbalik sa hustong dalan. Karong adlaw mga kasama, among ihatod kaninyo ang usa ka sugilanon nga mohatod kanato sa tinuod nga kahulugan sa pagtuo, pagpasaylo ug paglaom. Sa usa ka maminawon nga lungsod, ang kinabuhi nagpadayon sa yano kaayo ug malinawon nga paagi. Sa bunta, ang merkado puno sa tingog sa mga tindera ug mamalitay. Ang eskwelahan, madungog ang katawa sa mga estudyante. Og sa simbahan, nag-auhag ang kampana sa mga tao sa pag-ampo. Alang sa komunidad, ang simbahan, usa ka lugar sa paglaom o pagsalig. Ania kining sugilanon
nga naguluhan. Bakak nga wali. Apan sa kabalay sa lungsod, adunay usa ka batan-on nga naglingkod atubangan sa iyang computer. Siya si Marco. Jun, tanawan eh. Tingano? Unsa may naana? AI program. Makahimog video nga, murag yung tinuod kayo. Murag editing app? Di na kay editing. Pwede nimo sundon ang tingog og naong sa usa ka tawo. Mao ba? Kanang murag bisyag nagsulti? Voice cloning og video cloning. No? Induta ko na. Pero ako ni Swayan. Experiment lang ba? Apan usahay, ang usa ka gamay nga eksperimento, mahimong maoy sinugdanan sa dakong problema. Mga igsoon, sa kalibutan karon, daghang kitag makita og madungog nga usahay, lisod nga may bawaan kung tinuod ba o dili. Usa ka pari nga dugay ng gisaligan sa mga katawhan sa maong dapit. Mga igsoon, sa kalibutan karon, daghang kitag makita og madungog. Kini, Swayan ako ning clip ni Padre Daniel. Ako ning editon pinaagi sa AI. Og naumanan akong type sa yung isultion niya address video nga AI. Upload voice sample. Analyzing voice pattern. Analyzing facial movement. Excited ako sa resulta. Voice pattern detected. Yes! Okay na. Play ko na ni. Mga igsuon ko ni Kristo, daghan gyud kanato ang nagtuo na ang pagsimba mao ang solusyon sa tanang problema. Apan kung tan-aw nato ang kalibutan, daghan gihapon ang nagantos. Busa usahay maghuna-huna ko. Unsa ba gyud ang pulos sa pagsimba? Wala. Mura gid si Padre Daniel. Pila na ko katuig ni akong pagkapare. Apan, wa ko'y nakitang kausaban sa akong kagalingon o sa tibuok kalibutan. Busa, giawhag ko kamo. Ayaw na mo pagtuo nga anay Diyos. Ayaw na mo pagsimba. Sus, mura gyud siya eh. Ako nang i-upload. Oh, daghan gyud ang ma-prank ini. Apan usa-usa lamang kaklik, ang bakak nagsugod na sa pagkaylap sa internet. Mga igsuon ko ni Kristo, daghan gyud kanato ang nagtuo na ang pagsimba mao ang solusyon sa tanang problema. Daghan gihapon ang nagantos. Sa pila lamang ka oras, ang video misugod na sa pagkatap sa social media. Ug sa usa ka lungsod, dalira kaayong mikatag ang balita. Ayaw na mo pagtuo nga anay Diyos. Ayaw na mo pagsimba. Mia, nakakita ka sa social media na ay video si Padre Daniel. Oh, naglipo gani ko. Anong maumanto iyang gisulti? Siya man gito ang misulti. Pero, dugay na tang nakailan niya. Dili man siya ingon anak. Pero nausap man ang baruganan ni Padre Daniel.
Samtang didto sa simbahan, samtang na ay misa, nakabantay sila nga gamay na lang ang nanimba. Pagkagamay ra sa mga nanimba karon. Siguro, mauna kini ang resulta sa video ni Padre Daniel. Pero, makalipog kayo. Siya man ang gahimo sa video, apan nanong siya pa man ang nagmisa karon. Daghan ang ginang mituo sa video, Bayjun? Giingnan bitaw tika nga delikado ng AI karon kung patakaan mo gamit. No, tarawa. Daunsan ni ron. Prank raman unta tong akong tuyo. Na, bay. Kinahanglan na jud kang musulti sa tinuod na bay. Kay basin og ipadakop na hinuong kas mga pulis ana. Oh. Kay parihara man na nga naghimo kag fake news. Nahadlok naman hinuod ko ini, Bayjun. Marco, ngano ka? Kabantay ko nimo nga muragwa kasi mong kaugalingon. Balisa kayo ka sa kong tanaw. May problema ba, anak? Ma, tabangi ko. Naksa ko. Aha? Kay ngano? Unsa bay sa nimo? Ma, ako mo'y naghimo sa video ni Father Daniel nga AI. Oh, unsa? Kinuo ko, Marco. Oo, ma. Mauna lagi na ba? Kipa-eskwela ka na mo para may makatunan ka. Pero sa tinarong, dili sa dinautan. Apanon sa maning gibuhat ni mo? Nagtuo ka bang dili ka mapriso ini, Marco? Maun sa may buhaton ako ini. Daghan kayong naalarma sa maong video, anak. Tabangi ko, ma. Isulti ang tinuod. Makikita ta ni Padre Daniel. Muadto ta sa simbahan. Pangayog pa sa ilo niya samtang wa pa'y pulis nga nangita nimo. Oh. Pasaylo ako, Father. Sada ko na kung sa nga nahimo ni mo. Pasayloain daon ko, Father. Oh. Salamat nga imong giangkon ang kamaturan. Gipasaylo ko na ikaw, anak. Ayaw nakatuos ba pa, ha? Kinahanglan nga responsable ka mo sa paggamit sa internet. Father. Kinahanglan nga ato kining i-report sa kapulisan. Ato ni ipahibaw para matabangan ta nila sa pagkorek nini. Andam ko sa pagdawat sa ilang silot na ko, Father. Miadto dayon sila sa kapulisan. Bugat ang gibati ni Marco. Samtang naglakaw sila. Ang mataglakang, murag nagpahinumdum sa iyang dakong sayop. Father, gikulbaan ko. Kalma lang. Natural ra ka na, anak. Pero ang importante, nga andam kang matubang sa kamaturan. Nahadlo ko sa mahimong mahitabo na ako, Father. Ang kamaturan usahay sakit. Pero mauragid ni ang dalan padudong sa hustisya ug kalinaw sa konsensya. May bundag. Sa inyong toyo. May buntag, sir.
Ni ami aron mag-report sa ka viral nga video nga naghatag og kalibog sa mga katawhan. Oo. Katong video nga murag ikaw gyud, Father. Ay, yes sir. Og may kalambuan na sir. Kinsa may naghimo ani? Ako, sir? Ikaw? Oo, sir. Ako ang naghimo sa video gamit ang AI. Okay. Sige. Sugdi sa pagpasabot og unsa ginita mo. Sir, na ako'y program nga makakopya og tingog og naong sa usa ka tawo. Gigamit na ko ang recording sa misa ni Father Daniel. Dayon gihimo na ko ang video nga murag siya gyud ang nagsulti gamit na ang AI. Ug nganong imo man kining gibuhat? Para prank naman unta ni sir. Wala ko una-unaan nga mutuo ang mga tao. Walay problema ron. Ang teknolohiya paspas kayo. Pero ang paggunahuna sa epekto usay uhay na. Kay bao ka ba nga ang imong gibuhat, mahimo kang mapasakaan og kaso ubos sa mga balaod batok sa cybercrime? O sir, karon na gid ako masabti unsa ni ka seryoso sir. Dila na yano nga sayop nung. Ang imong video nakaapekto sa reputasyon ni Father Daniel ug nakapalibog ug nakapahadlok sa komunidad. Tinuod na sir. Daghan ang naglibog og nawad-an og pagsalig. Father, klaro man gid nga kaso na ebidensya ug niangkon masadis Marco. O sir. Dili na ko ilimod nga sayop ang iyang nabuhat. Pero muhangyo lang ta ko nimo. Father, dili basta-basta nga sayop. Kanang paggamit sa AI nga makadaot na sa uban, pwede gyud ka mapriso ani. Pasailawan lang ko ninyo sir. Kung kasuhan man ko, dawaton lang ako. Pero kung naay chance nga makabawi ko, akong buhaton sir. Ang tinuran dili kami ang magbuot, kundi ang mga biktima. Kaya di lang si Father Daniel ang imong nasadaan nini. Apil na ang katawhan nga nakakita sa maong video ug naghatag og labad sila ngo. Pangayo og pasaylo sa mga tao sa personal. Ang kuna ang maong salaod. Human siyang pag-angkon ug pagpangayo og pasaylo. Wa pa didto matapos ang tanan. Gitapok ni Father Daniel ang mga katawhan didto sa simbahan. Dili para maghukom, kundi para maminaw sa usa ka pag-angkon ug pagpangayo ug pasaylo. Mga kaigsuonan, salamat kayo sa inyong pag-ani. Naibaw ko, nga dili sa iyo na inyong gibati karon. May nasuko, may nasakitan, ug nahapod ang naglibog gihapon. Nagtapo kita karon aron maminaw ug aron hatagan ug higayon ang usa ka tawo nga miangkon sa iyang sala. Marco, ikaw na. Mayong adlaw kanyong tanan. Dili lalim kining akong pag-atubang ninyo. Nahadlok ko og nabalaka. Apan, kinahanglan ko kamong atubangon. Ug dawaton ang inyong pagtulisok nako. Diretsoon ko sa pag-angkon nga ako'y naghimo sa mi viral nga AI video ni Father Daniel. Ay,
ug ako'y nag-upload sa internet. Sa tinuod lang, prank raman unta to. Wa ko'y plano nga pasakitan ako si Father Daniel. Wasa ko una nga libugon mo. Abi na ko og makahatag ni og kalingawan ninyo og way seryosong mahitabo. Wala ko una nga may mutuog yun nga naay masakitan. Ang akong toyo ra gidunta nga naay ko'y content gamit ang modern technology nga mao ang AI. Apan karon ako nakita nga dili di ay tinuod ay ang bati nga epekto. Og tinuod po ang kasakit nga akong nahimo. Mangayo ko ninyong pasaylo. Sa akong una-una nga prank naman ang tanan og wala ko na ang iyong pagbati. Kung napay gamay nga lugar sa inyong kasing-kasing, pasaylo ako ninyo. Mga igsoon, ang sala dili nato malikayan. Apan ang paghinulsol o pagbago mao ang tinuod nga sukdanan sa usa ka tawo. Padayon ta sa pagpasaylo. Dili tungod kay sayon, kundili tungod kay mao kini ang gitudlo sa Ginoo. Salamat kayo ninyo. Dagan kayong salamat. Niining mga pulong, nakita sa mga tao ang iyang pagkamatinud-anon. Gipasaylo sa mga tao si Marco, ug nagsugod siya sa pag-usap. Og sayang nahimong kasinatian, nahayagan ang usa kasayop. Mga kaigsunan, sa di pa kita magbuwag, hangyo lang yun ako ninyo. Sa panahon karon nga ang technology dali na kayong gamiton, ug ang AI makabuhat na og mga butang nga murag tinuod kayo. Angay lang nga magmatkon kita. Kinahanglan nga doble ang atong pag-amping. Ayaw dayon ko mo pagtuo sa inyong makita. Ayaw dayon ipasa nga to sa lain. Kay dili tanan tinuod. Tinuod! Ang teknolohiya angay nga atong hangpon. Apan kung atong abusaran sa paggamit sa dinautan, kita ra usab ang maalaot. Atong ipatigbabaw ang kamatuoran, dili ang bakak. Daghan kay salamat ninyong tanan. Giatagan og kinabuhi ning mosunod. Sa papel ni Marco, Jeffrey Gabonada, Padre Daniel, Joel Bensi, Mia, Teresa Tirol, Nong Pedro, June Pujanes, Manang Rosa, Carol Marie Hikain, June, Janjan Lara, Pulis, Ray Arellano, AI Voice, Jelly Haka. Ang bakak nga wali. Gisulat og ubos sa direksyon ni Randy Padayaw Suson. Music and sound effects, Run Tracks, mga tunog ug kasikas, Ricky Bangis Garing. Recording editor,
Ariel Mancao. Sa ngalan sa RMN Production Center, kini ang inyong kasama, Jumel Arizo. Magaingon, nga ang Ginoo magauban kanato. Tatak RMN. Tanawa! Ulsod ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! Ulsod uga rin iyong hari. Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Sa iyong mga kamot, itugian ko akong laga. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Kinsa ka gwapa? Ako si Lois, anak ni Mama Arlene. Naa siya? Kay mga yukog kwarta, wala may bugas. So, dere ni gwapa. Kaya ako rin mo hatag di mo kwarta. Pagawasa lang si Mama Noy. So, dere! Kanindot o kalami. Tipik lamang kato sa atong sugilanon, gagituyo sa pagsuwat ni Cecil Buaya Danyusos sa drama nga nag-uluhan. Luha ni Tatay Ikong. Itay termino ng mga amang uliran, ukol sa mga anak na magiliw at magalang, magulang na nangangarap ng kaginhawahan para sa mga anak na kanyang minamahal. Sa buhay na kanyang pinagdaraanan, maging madali man o may kabigatan, hindi niya... Grabe na kainit sa panahon karon, oy.
Og sa dihang naabot na ang buutan na mong tatay. Oh. Unya gipaningot magmaayo, deserve niyang dadan og labakaran niya trapuhan. Ay, pastilan. Mawagi dayon ng akong kakapoy gikan sa trabaho kung pirming dunay mo sugat na ko nga anak nga buutan. Kay gikan sa trabaho nga mong tatay, Veronico, a.k.a. Tatay Ikong, palingkuron dayon sa bangko. Tay, unya, hubuan sa sapatos. Hubuan ni tay. Oh. Oy, pastilan, wala ko'y masulti pa ninyo, mga anak. Birawan ako, ha? Oh. Okay. Suman? Baho ang akong sapatos, Dong Donis? Mutan na po. Perting bawa ni mo medyas tayo, eh. Okay, ilis-ilis sa medyas ni mo, tino. Uy, lo, busluton ba yun? Oh. Si mo, Ate Luis. Uy, kabako ba ana uy? Ibo pa gipasimuot na ko dong iyo. Ay, sorry ay, ate, sorry. Sorry. Pasaylo ako mga anak, ha? Wa ko mo palit og laing medyas. Ang akong ipalit, ako na lang ihatag ninyo duharon nga. May mabawon mong kwarta ining eskwela ninyo. Tay Ikong. Pasaylo apo ko tayo, ha? Ay, joke ram gudong ako, tay. Ay, nakasabot ko mga anak. Sagdi lang. May extra kong kwarta ugma kay tagan man ko sa akong suod nga amigo nga gikan sa abroad. Nagkita mi kanina, ay ipalit na yun ako tog medyas. Unya naaman say mga residente nga manghatag na mong mga basurero o kwarta. Ay, makapalit ra lagi kong bago. Ayaw na tay. Ako maggitigom ang gihatag nimong baon nga kwarta. Ako'y palit nimo og bag-ong medyas. Hasta ko tayo, Ikong. Gatigom ko. O, ako'y palit ni mo bagong sapatos. Uy, tinuod? Salamat na mga anak, ha? Daghan dining sapatos ug medyas nga barato ra. Bitaw. Ay, bahalag kinabaratuhan basta nga kinasing-kasing nga hinatag. Akong dawaton. Sagdi lang tay. Makagraduate lang mini ate. Aw, adto ta sa mall mo malito eh. Mayo dito kay aircon. Matuman ang imong giisulti, Dong Donis. Kung magtarong na mong eskwela ni Ate Lois nimo. Maurag yun na akong ikabili niyong duha ang edukasyon. Na magkana, ha, Arlene? Nga naman, wako'y katungod. Tungod? Pra, ni Chuk ka malumpag da. Kisay pra? Ikaw! Duda pa bagoy laing adik din nga ikaw raman? Ako? Adik? Wag ko ni mo, ha? Sakit sa mukha ko! Grabdos! Sakit kaya akong naong nga imo gisumbag. Wa magkani ka sumbag nga kagubana nga si Ikong, ikaw pa nga kabit ranti ka! Ay, hula mo na! Arlen! Ross! Kaunong na mo! Kasamo ko'y! Samo ko kuputabiyan ng bayan nga nitipon mo na ako din, he! Mas maayo pang layas mo doa! Ang layas mo! Pamahawa mo! Layas mo! Matumasa!
na ta! Hala, sige ko. Ay, ano ka na? Lipong ko galit! Hala, sige ko na. Huwat ako dong. Paspasok lang ka, ate. Kung sa maginitabo ni tatay ikong. Kalit ako nung natumba, ate. Ingon tong taga-barangay health worker nga niadto sa eskwelahan. Kaluoy taw ni tatay, uy. Sige na may siya reklamo nga init ng panahon. Di ba ilalim ang trabaho ni tatay nga usa ka basurero? Lord, ayaw lang ito gitugot ka doon ni daw tanay tapos sa mong amahan. Ayaw lang tao, Lord. Ay, kamo ang anak ni Tatay Ikong? Kami, ma'am. Ah, okay. Okay na siya. Wala na'y angay kabalakan. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Pero nidog paway si Tatay Ikong, ha? Ayaw sa siya patrabaho asod sa duha ka semana. Kay taas kay sugar si Tatay Ikong, busa bantayan na ang iyang pagkaon. Bawal na siya muka og tamis. Tay. Unsay, tay. Bana, Donis. Tay, yan ako bilib sa'yo, tay. Tay, ikong nga bisag nagluya ka. Makahimo ka pag pangumidya. Kuan, tay ba? Adto na ko. Miskwilan ako. O kung gutumon ka, nanay pagkaon di as gamay na misa, ha? Nasa imong kilid. Na nasa kitubig. O ay kalimot sa pagtumaro sa imong tambal, tay, ha? Timan bawal ang mga tamis. Dr. Donis. Doktor. Tay, pohon. Makagraduate lang ko. Unya, pagkapasar sa board exam. Ako na mo, ate man mo. Si Ate Luis, sa itong mamuhi ron. Siya na sa imo, ate man mo, tay. Ato na ko, ha? Bye, tatay ko. I love you. Mama! Amping, Donis. Pagampo dong. Okay, tatay ko. Salamat. Babayo, tatay ko! Uy, hala. Gamay naman lang ang bukas. Sakto pa hinoon ni Aron. Long agwan para karong gabi eh. Pero ang paraong maawa na eh. Wato lang ko ni Mama Arlene. Mangayo ko kwarta niya. Ako lang sultihan nga nasakit si tatay ikong ugi papahuway pa. Muatag gitos mama kay naman si trabaho. Bulakaw na ko. Ayaw lakaw. Ay pasok as mama tumasa aron di ta papahuwaon din siya may. Lagi. Bilay ko kwarta, be. Unya na nag-abot na ako gikan sa trabaho kay sweldo na mo ron. Ado na ko, bros. Ito, Miss Arlene ay. Nay ko gitago din eh. Ako
ko ning gamiton. Ano ko sa among kwarto mo simot sa utot sa demonyo. Gikan ko makapangayo og kwarta ni mama. Mupalit kog bugas. Unya ako ihatod sa amo aron makaluto si Dones. Unya mula hustadan ko sa eskwelahan. Kamis akong kipati. Ako tayong itako ng akong panggamit. Aron dili ko masakpan ni Arlen. Pangkanindot kinabuhi. Wa ko'y trabaho. Pero suportado ni Arlen. Lisod ni ipagtawat ng kwapo. Kaya mabuha ang babae kong tiyaan. Maayo! Kinsa? Tingog palantaan eh. Lamig na. Ayo! Mama Arlene? Nakakadihan, ma? Taanay ko nga. Dami ni bayhan na. Kawas ko. Pahimuntan kong iyong kami. Kinsa kagwapa? Ako si Lois. Anak ni Mama Arlene. Naa siya? Kay mga kog kwarta kay wa na mi bugas. So din na gwapa. Kako rin mo hatag ni mo og kwarta. Pagawasa lang si Mama Noy. Wow! Kalindot og kalangi. Adik ka puli ni Mama Arlene. Buhi ko! Ayaw ko gata! Buhi ko! Hatagan mo na kong kwarta. May kwarta ka nga nagpabuhi na magigas akong inahan? Ayaw na inday gusto. Ayaw amo inday. Buhi ilag ko! Ayaw na magluglut! Nanuot mo! Kasi kung adults ang prostate cancer ka na! What's your duty ka? Ayaw makinabot! Salah ka baso! Alam ko mo na! Kulatahan ning adik! Kani demonyo! Iyaon tang lugoso ng anak ni Arlen! Kulatahan ning adik man! Dali ba? Kamay na buang! Luwag ka na! Hoy, animal! Balik! Apo! Lois! Okay na ko la. Anong nisod ka man sa ilang kwarto? Gibira ko niya kalit na. Unsa? Salbahis kong tawana. Way uwaw, bagagnaw. Kaya nga naman di ay, unsa may imong tuyo sa imong inahan, ha? Maning kamot tag-ato dong Dones. Bahalag magkalisod-lisod ta. Ang importante nga makagraduate kita. Wa na tayo paglaom ni Mama Arlene. Nabuang na sig maayo siyang laki. Mga anak? Oh. Tay. Tay. Nagilis malaki ka. Asa man ka?
Motrabaho na kong balik. Ha? Tay, di pa mahimo tay ikong. Luya pa man ka. Luya, agod. Ako'y nagdaas akong lawas, dili ka mo. O nga mo trabaho ko kay musamuto niya kong gibati kung sige ra kong lubog ko eh. Oh, dawatan na ninyo. Gamitan na alang sa inyong gasto matagad daw. Kamu na'y bahala nga mo budget, ana. Dehan na mo, Lois. Dones, dehan na mo. Tay. Tay, ikong. Kaluing tatay. Tay. Pila din ang iyang gihatag, Ate Lois. 500 pesos doon. Makatrabaho lang ko. Ayahay daw niya na sa tatay ikong. Basta buguhat eh. Musa na akong buhat ng hit na tayo kong. Bawsa na to ang iyang pagsakripisyo na to, ate. Ang atong cum laude, Lois Valer. Oh, nataod ko na ang iyong umital, anak. Congratulations, Lois. Graduate na ka pagka-maestra. Tay, ikong. Para nini mo ang akong medal, tay. Naning kamot kag maayo para lang maka-eskwela ming duha dito, Nes. I love you, tay, ikong. Basura! Basura! Ikong, nagbasurero gihapon ka. Nga may trabaho naman si Lois. Dili ka mauwaw nga maestra na si Lois, unya ikaw nagbasurero lang gihapon ka. Proud ko sa akong pagkabasurero, Arlene. Kagikan sa akong sweldo, isip basurero. Nahimong maestra si Lois. Pisag, munas ginhawan ako. Niaday ka din hipoy, oh. Oh, namalhin Miss Mama aron dili na misamukon pa ni Bruce. Nagbuwag na midugay na. Mao ba? Ambin ng sako ni mo basura kay akong ihuwad sa truck. Mahimong mo do ako sa atong mga anak, ikong. Oh, mahimong tayo. Ilagog kang inahan. Dali. Dayon, Arlene. Dayon. Niya mo din puyo, ikong. Nindot naman lagi mo ba eh. Tungod sa among determinasyon o paningkamot, nakapuyo mi gayahay nga bay. Ngano ni amang ka? Lois, Dunis, ni ako kay mangayo ko asaylo ninyo mga anak. Anak? Naaday kay mga anak? Gibiyaan mi nimo kay gipili nimo imong laki. Hapit pa kulugo sa sadik nimong kabit.
Ninduton na katrabaho. Pero gipasagnan ra ni mo sa tatay ikaw nga mo'y manikamot. Aron lang may makapadayog eskwela. Munas ginhawa ang among pag-eskwela, bahalag may bahong. Maglakaw pa dong sa eskwelahan. Aron lang makahuman mi si Ate Luis. Nahuman na sa di ay ka, Dong Donis? Nahuman na in town, ma. Sa paningkamot ra ni Tatay Ikong. Kabantay ka? Nagsulob kog puti nga bisti. Doktor na ko, ma. Unsa? Nindot agad ninyo, mga anak. Si Lois, maestra. O ikaw, doktor. Tungod sa pagpaningkamot sa buotan na mong Tatay Ikong. Mga anak, pasailuan na lang ang inyong inahan. Tay. Nihila ka, Tay? Nihila ka, Tay Ikong. Pasabot ba nga dawato ni mo pagbalik si Mama Arlie? Dawalan ko mga anak. Kinsa man ko nga dili makapasaylo sa inyong inahan. Ngiga tayo sa? Abi kay mga professional na Miss Ate Luis? Pubalik na si Mama Arlie na to? Ayaw tay! Bati nga pasayloon na to siya human siya pagpaantos na to! Mas bati, Donis. Nga dili na to siya pasayloon. Tay Ikong, sobra naman po kakabuutan, Tay, uy. Anak, mga tiguang na miss mama ninyo. Gamay na lang ang nahibilin sa among pagpakabuhi ni kalimutan na. Magpasaylo ay na lang ta. Dawato na itong pagbalik ang inyong inahan. Suwerte kang istorya. Aron matibuo kita pagbalik. Magkayusa. O magsinabtanay. Kana raya akong ihanyaw ninyo, Lois. Donis. Tatay Ikong, kabuutan kid ni mo, Tay. Tatay Ikong. Pasayloan na ang inyong inahan, ha? Ayaw lang silang pugsa, Ikong. Dili na sila gagmayng bata. Salamat sa imong pagpadayon ako sa inyong manibay. Daghang salamat ninyo. Tay. Tay. Ma! Mama Arlene! Ma! Di ba saylo natin ka, Ma? Basta ko, Ma! Di ba saylo natin ka? Luis! Donis! Daghang salamat ninyo, mga anak! Love ka na mo, Tatay Ikong! Mahal ka na mo, Tay! Salamat! Salamat kayo ninyong dua! Arlene, dool din na mo. Kaya ipasaylo ka na sa atong mga anak. Dali! Dool, dali! Salamat! Salamat! Salamat, Ginoo! Nagitubag na nimo ang dugay ko ng yampo. Na mapundok pagbalik ang akong pamilya. Salamat kayo, Ginoo! Salamat kayo! Sa hamon ng buhay ng kanilang mga sarili, kahit hindi man madama ng kanyang mga sukling, kanyang pagmamahal ay di Og dini mga higala, natapos ang maong sugilanon sa dramang nga naguluhan. Luha ni Tatay Ikong. Sugilanon nga gisuwat og ubos sa direksyon ni Cecil Buaya Danyusos. Spinner Ariel Mancao.
Recording Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Jumel Ariso. Apan sa dili pa kami hinggit manamilit, ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ni maong sugilanon. Sa papel ni Tatay Ikong, June Puhanes, Arlene, Ingrid Vertudaso, Lois, Carol Marie Hikain, Dunis, Jeffrey Gabnada, Lula Tomasa, Ces Danyusos Cabrera, Bruce, Jumel Arizo. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dagang salamat sa inyong pagpakiguban kanamo. O may kabigatan, hindi niya alintana ang hirap ng buhay. May tawid lang ang pamilya sa pangangailangan. Hindi madaling maging isa. Tanawa! Ulsod ugi! Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! Ang pagbalaan sa Semana Santa. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Kung ang imong igsuon makasala kanimo, adua siya ug pakita sa iyang sayo. Apan nimo akin nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang maayo ninyong kabubuton. Magtutudlo. Kung nga ako igsuon makasala ka na, kapila ko pa siya pasayloon? Kapito ba? Pedro, dili lang kapito. Pasayloan siya o kapituan kapito. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Mga kaigsunan ko ni Kristo, aniya na sab kita nining laing adlaw sa mga pagpamalandong. Ang RMN drama, magdalit kaninyo sa laing sugilanon nga sinuwato ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Uy, Marsing, nahuman ka na diya. Ay, mao pa'y paghuman na kughugas sa plato. Palihog ko iyaburing lamaw sa sudanan dito sa gawas, be. Oo, Marsing. Ikaw na human nagkagsaud og tubig, napunduhan na nimong duha ka baril. Man na. Maayo noon. Aron nag-abot nilang Jose og Maris, makita nilang limpyo ang bay ug puno ang duha ka baril sa tubig. Lagi. Ay, lisod ni mangipunta. Bitaw, tanong ko, Marsing, na nakamatikod ba ako? O sabay na matikdan mo. Pero may lang muguot ang naong sa asawa sa ato anak. Nga si Maris. Ay, murag, wa makagusto si Maris nga ni Ata dinhi. Wa mamayong buot.
Inig abot di gani mga yung katahuran. Inig pangaon, si Marise maghukad-hukad, ug si Jose ragid mo'y agdahon. Dili mga agdanato. Maubito nga. Gamay ra kayo pugkinaan. Murag, dili matuon ang pagkaon kay mamundak man kutsara. Pailob lang tato niyo. Saon nga nangipon raman ta. Diyan na sila. Uy, nangumpra day mo do. O tay, nangumpra. Pila na ang kilos bugas ron? 71 pesos na ang ganador. Uy, wala ka mahal na di ay. Uy, Isda, 400 ang kilo. mahal na gyud di ay, no? Kaya wala may barato ron. Masa itong lutuon dong. Say. Magtunga lang tay. Okay. Di anang lamas ako nagiandam. Sibuyas, nya di ay dahonan, sibuyas Bombay, di ay tamatis, nya luya. Labing maayo. Wa pa naluto ang tinoa? Kadali ron eh, Maris. Uy, kadiyot lang. Kadagan ko na ang lamas. Ang tamatis duha ka buok akong gihiwa, ang sibuyas dahonan duha ka palak, ug ang Bombay katunga ra akong gihiwa, ug naapoy luya. Patuyang biya taon mo, uy. Tungaan na, uy. Wa mo maguna-una. Mahal kayo rong lamas. Daginot sa din taon mo. Patuyang biya mo. Wara bagi mo gitampo. Di lali mangitag kwarta. Natukan ko, Marsing. Pailob lang taton nyo. Sige na. Tiwason tani. Aron makakaon na sila. Tay, sabor mo ng imo. Pagkuhaog, hiniwa ining katambak tayo. Okay ra ko dong, Jose. Sabaw raman ng imo. Pagkuhag isda. Tag 400 raman kilo, ana. Okay ra ko. Maris, kinanglan bang i-mention mo ang presyo? Ay, dapat lang. Nay Marsing, gamay ko na ng imong rice. Punin ang rice ni mo, nay. Pag si titay, 1 pesos ba ang kilo, ana? Busog na ko, day. Salamat. Mamahawa na lang ta din Tonyo. Marsing. O ano masuko man ka? Gisulti lang akong tinuod nga ang bugas, tag 71 ng kilo. Ang isda, 400 ang kilo. Nilaan pagod na. Laing kay paminaw nilang nanay tatay. Eh, bahala sila. Reklamo ka? Basta nalimot ka. Nga ako may nagtrabaho. O ikaw, nahimo lang driver na ako. Unsa? Bitaw! Kanya o pagunti, anak. Pero karon, lupig pa yung anak kong kaluha. Nay, may tipo na to yung ginikanan. Ipasa mo na nimo. Ako ang ginikanan. Onya, og tungod lang ka imong ginikanan? Dili na lang kumusulti, mao ba?
Hayahay man takot kita lang duha. Pero naa ang imong mga ginikanan. Ilong. Sing. Anong ganda nila Tunyo. tatay? Ngano? Marsing. Ako'y labot. Unsa man? Mamahawa ta din eh. Pida. Hey, di palang asawa ay. May susuon sa baba ay. Nagsalig. Kaboy nagtrabaho. Oh, uy. Sila sinanig tatay. Nagda sa ilang sako. Dong. Dong Jose. Tay? Nay? Nganong nagdamog sako? Ay, amo ng mga sinina, Dong. Among gisod sa sako. Nga naman. Muli na mes bukid, Dong. Unsa? Uy, ngano gud? Hibaw ka na, Dong. Kini mga tiguang gusto magbukid kay presko ang hangin. Presko sa mga utanon. Tay. Ikaw, Dong. Pag-amping din ha. Kalit ko daning inyong desisyon. Nga mamauli mo. Gimingaw por mi taos nanay ni mo sa atong payag dito sa bukid taon. Tay, nakadungog mo sa mga gipanulti ni Mares, no? Di ba? Okay ra gyud na, Dong. Kuan, anak mo ginaw mga asawa. Kuan, maayo sila ng budget ba? Tay. Dong Jose, mag-amping ka dire ha. O, Nay. Biyaan di ko ninyo, Nay. Mubiya lang mitog para uwa mo ikubot dire. Daan pag ko. Ayaw, Dong. Ayaw kay naghatag mi kahasol ninyo. Ginikanan ta mo. Ako'y magbuot nga anhi mo. Ayaw, Jose, ayaw. Maikog ta. Ang imo ra bang asawa ang nagtrabaho, murag dili matun ang pagkaondo nga. Utangan magpresyo. Tay. Pero ayaw. Ayaw away ang imo asawa. Oh, sige. Adto na mi. Dari? Uy, tay! Nay! Oh, asa naman mo? Manglayas na mo? Muuli mi sa bukid ay Maris. Ay, salamat in town, uy. Purag makuhaan na gid ang akong gasto diri sa bay. Maris, ni mo eh. Di ba day ko husto, nay? Husto Maris. Mauli day mo, mas mayo. Nay, akong ipahuwam ninyo. Ipahuwam? Nay, 1,000 pesos. Ako na ipahuwam ninyo. 20% ang tubo, ana, ha? Maris! Ako nang gisulti nilang nanay tatay para mahibaw sila. May dautan bago day, ana. Wa man tingali, diba? Husto nga akong gisulti na nursing, diba? Correct, yun kaayo. 20% ang tubo, ana, nay. Kanang 1,000. Human sa usa ka buwan. Mahimo na ng 1,200, okay? Ayaw ka bala ka, day. Bayaran unya na mo. Mas maayo, tay. Magyunaw-naon gud kaayo ka. Dili sama sa ubang ugangan nga magsigi og pangayo, pero kamo makasabot gid kaayo mo. Unya, wa mo magpangayo og kwarta, diba? Tinuod na, Inday Maris. Maris, patubuan pa rin mo kanang imong gihatag. Jose, ang sabi gihatag, uy. Wa na gihatag, uy. Wa na'y usurong panghatag. Kunon sa gidawat, angay nga bayran. Maris! Arena mi. Sige lang, padayon. Ay, salamat in town, uy. Ay, mugamay na gitawon ang konsumo, ani. Maris!
daan na ang truck para sa atong lungsod, Tonyo. Kadiyot sa de, ha? May paliton ko. Asa naman sad ka? Palit kong swertres. 612 lang. Ay, wag yung kamuhunong anang imong pagkasugarol, ha? Am-am lang ni sa atong kagalingon, Marsing. Am-am lang ba? Huot ba yung dughan ko nga naminaw sa imong umaga taon? Ay, nanlimbaw tang akong balhibo nga naminaw niya. Huwag yung ko makasulti, anak, nga tos imong ginikanan, Tonyo. Pailop lang. Usaon man. Anak man tas pobring o... Ay. Oh, sige. Maabuta ko ha. Una tamo sa kay bas. Pingos ato. Palit usa ko dire. 612 lang. What ako? Pagkasakit manultis among umagad nga si Maris. Oh, hinoktok mo ka diha. Gimingaw lang ko nilang nanay tatay. Mao ba? Halalayas! Adto pakig-uban si mong ginikanan. Maris! Hinoon mo kay gamit din All is in you. Dala mo bisit. Maris! Ako tanang kayo diri. Ikaw unsa man ka? Driver na ako. O aron makagdaginot. Ikaw na li panglaba. Ikay mangutaw. Ikaw ang tigil kay pagkaon. Lihok po taon, uy. Para kabayad kasi mong gilamoy. Maris! Eh sige, ginoktok. Kaya huwag pati mong ginikanan diri. Nakatigong nagdako-dako. Pero kay, diri man imong nanay tatay o sa manitabo. Kaas kay gatas. Kay mo apil magkutos, gatas na akong gipalit. Mahalon ba na mong gatas? Gamayng lata, hapit na mo libo. Maris! O bani ko karon ha? Maningil ko sa akong gipatantuhan. Kuyog ka. Oh, kuyugan ka. Dapat lang. Kay ka na akong pagpatanto, nakatampo na sa nindot karon sa tumbay diri. Diba? Maris. O karon nga, wala mo tipo ni mong ginikanan na to. Makatigom na ko. Mga tuog na ta. Gusto mo ron? Kainit pa. Oh, uy! Kayo! Sunog ko! Ginugo! Maris! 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 Ano? Bangon! Sunog! Sunog! Unsa? Di ko na yung sunog! Dali! Magawas na ta! Kitikalig, matrap na ta! Init na kayo! Ano man Dali na! Magawas na ta! Unya nga itong mga butang! Ang atong dakong TV, ang atong refrigerator! Ang washing machine! Di na ba da! Init na kayo! Hanggang ko mga alahas! Dali na, dali! Matrap na ta! Init na kayo! Dali na! Jose! Jose nga akong kwarta! Yay na! Dili na ba da! Init na kayo! Sige na! Og daw nga tong panimay. Huwag na punit. Bisag ko sa. Ang ako kwarta ginipusan. Ang ako mga alahas. Ang atong mga appliance sa susi. Bahala na. Ang mahinong danon niya niya. Buhi ta.
Tapot ragin sa lawas nga bisting akong nasuloob. Hurutag ako mga lahas. Ingon man ang home appliances. Urot og kasunog. Asa naman lang tapaingon na, ani? Walang-wala na kita. Palista ta. Na ang taga DSWS. Nag-intake sa mga biktima sa sunog. Ikay palista dito. Kuyog ta. Ikaw lang. Nebugas. Mga dilata. Nesebutin. Gastob. Balde. Ingon man kaldero. Ayaw pagsigigilak. Kadako na unta sa tunapundar. Tungod sa sunog karon. Ibalik tag-zero. Bay, ay mga atag ko kupon, oh. Kupon? Oo, bay. Saan sa? Mga atag ko na sila. Para sa inabang ba? Morin sila ugma, alas 9 magtag. Okay, magsugod ang pangatag, ha? Thanks sa kabakid nga bugas, unya, doon na pa'y dilata, okay? Makinig kayo. Salamat kay Cons. Okay, dili kay rice lang. Ha, naay mga dilata. Naapagay cash, tag 10,000 pesos. Mao ba? O lagi, tag 10,000 pesos. Pero ang totally born, 20,000. Muli niya ko. Ako ilinya. Okay. Nelson si Cons. Gawa sa bugas, ha? Ito na ipaibaw ninyo, dilata, unya, dahi kwarta. Naapagay housing materials. Napo ka plywood, niya 20 ka sin. Okay? Salamat taon. Salamat kay Cons, Franz. Thank you, Maayo kaayo. Pila man tatanang... Pila ka bay? Ang mga apektadong bay, 30 ra. 30 ka bay, okay? Nagsugod ang panghatag? Magsugod na. Pero ang kwarta, wa pa ipanghatag kay maabot ra ang tao nga manghatag og cash ninyo, okay? Ang hatag ugas, nasa laing tao? Oo. Ako sa man, senador na or mulansad pa? Murag, wa pa ibawi. Wa pa ibawi. Okay, Sir Francis. Linya na laming daan. Okay, kay na, kamo, linya lang mo, ha? Undo lang mo diya, kay na, may abot na, ang mga hatag na van nga gisakyan. Nagban, Maris. Okay, ha? Nainaog na. Ang watag o gakas, ha? Sila si Noy Tonyo o Manang Marsing. Ha? Sila si tatay ug nanay. Dili. Sila? Ayo. Maris, tingog karon ni tatay. Ayo. Ni Dool diri. Ni diri pa doon sa tong tent.
Dong Jose, Day Maris. Nay! Tay! Kamu! Milagro gud! Dong! Among ipaambit ang gihatag sa Ginoo, diri ka namo, Jose. Tay! Kinsay bang tuo nga, gikan mi nga nibiya dinhi, nihapit kong palit og loto. Or sa katikit yun, gawas sa sweatres, may palit ko og 645, ni gawas bitaw na. Nakadaog ko og 45 million pesos. Tay! Mao na, Dong. Pagkahibaw na mo nga nasunog mo diri, dali ming miari diri aron pagdunol og tabang. Tay! Maris, kaning, niya sila si tatay ug nanay. Kuan, kining... Maris, salamat kayo nimo. Libu-libong pasalamat na mo diya ni Buenday. Unsa? Ang kabati sa imong batasan, nakahatag ka na mo kaayuhan. Ha? Kung dili ba tungod sa imong batasan, dili mi mamahawa pero sa dihang nakabati mi sa imong gipanulti. Nasawd sa among dungga ng inyong panaglalis ni Jose ug hinungdan nga nihawa mi. Gipawa mi nimo sa kalibo ug may tubo pa. Karon, among gipilo-pilo ang kapital ug ang tubo sa kalibo nga imong hinatag namo nga may interes nga 20%. Pasaylo ako ninyo, tay. Nay. Okay ra cute, Inday Maris. Ay, nagdamig bugas. Ganador na. Ay, tag 3,550 ang sako, anak. Ayaw na lang pagpangwinta diha, Marsing. Soltera ko. Nagdamig sardinas, Daynay. Tag 28 na ang lata. Og dawatan ning among tabang ninyo. Ang uban among gihatagan og tag 20,000. Pero kamo, pinangga kay mo na mo man. Kanilang pilaton nyo? Kuan, 500,000 ang ako ihatag ninyo. Kana. Tay. Nay. Inday. Ning kinabuhi way permanente. Ang panahon, mausabon. Dili ni mo matagaan ang panghitabo. Ug ayaw pagtuo nga ang imong kahimtang karon, mauna ang katapusan. Ayaw palapig pataas, kay sakit kini kung ikaw mahagma. Kinsa ang magpataas, ipaubos. Kinsa ang magpaubos, ipataas. Sugilanon nga sinuwato gubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Musical scoring Randy Nakurda Tayad, atong audio editor Ariel Mancao, atong sound effects Alduin Nakurda. Inapilan ning mosunod: Inday Bampina, Dino Berungan Eliseo, Jennifer Datomin Nusa, Jaylee Raganasaka, Oji Kumpuk Rakasa, Alan Gulyat Nakurda, unyong alagad, Jesus Franco Espares. Maayong pagsaulog sa Semana Santa.